Maguna ta? Nganu no bang nagkaluya Nganu no bang naguul Namun na God Aku menang kanta sa una Nya karun Talaksana na aku nama kanta Di na ko ipa special song Kay sige naman lang gugug sulti Pero ipa special song ko ninyo Okay ragi hapon Magampo ta sunan? Amahan langit nun Diyos sumagkahom Tagya sa mong kinabuyog kalag Malipayon kai mi ginoong nag-alagad uh, kanimo pagka maayo sa mensahe nga among nadunggan karon gikan sa imong alagad pastor Jerry nga imong gitawag dito sa Sri Lanka ug ang inyong espiritu na gamit kaniya ug kami usab na nakareflex sa among kinabuhi nga mga magbubuhat mga bana ug asawa mga pastor ug mga um, mga asawa sa pastor ug tanan nga naa office staff nga kami gitawag nimo sa pagkamatinod anon salamat keayu Ginoo Diyos Dios nga dinena mo wala untay mga butang nga masaway sa imong mata ug panangi ni usab imong alagad karon kanang tanan nga magahimo Nining ni ning lecture may tungod sa current issues salamat nga ikaw magpakamaayo kag kini matagad namo sa among iglesia sa nga ni Hesus amen nay nagpadala na kog mensahe. pastor itan eh, Unya ang isyu mao ang pagka -Diyos. So ang current issues karon nag himo sa atong kuan na ay doctrinal nga isyu o do na poy pastoral leadership. Nagsunod mo nang gidala na ako ni Diriron, nagsunod man sila. Nagsunod gyud silang nag-text kung gusto mo mubasa na akong cellphone ako. Nagsunod ang ilang text. O ang ingon sa e, pa ang, ang nagpadala pag iyon sa akop ni Pastor Swaner sa Kua, nga gusto niya yung nga mabasa na ko. Inako e, pastila ni e, sunod-sunod gila sila, e, ni nga nadala yun sila. O niya, daghanan ni Dai sila diri, kay nag network na ni sila. So, sa doctrinal nga issue, of course, ang Trinity na ana ag ang Sabat, na amanggod ang New Moon gihapon dinis ato. So kini paspasan ako ni Hakay sa 940 kum sa 940. So ang Trinity man good na gisulti ni Pastor Kabil sa ko na touch na nako sa mga miagi pa pero kining mga issue nga very very kining fundamental nga ilahang issue Pastor Undap maugin ni siya ang, ang ayan na natong sabtan ron. So uh, ang Trinity di question tungod kay ang unang issue, all our pioneers, including Ellen G. White, were anti-Trinitarians. So, ang number one nga iskwan ha, bantayan gina na to. Kay kung dili ganito makabaluan na kita po nga mga pastors na magmatarag tag morning. Magmatarag tag morning. O niya, muna nga, kung na ganit nga issue number one, ang tubag, unsa sa ganito? Ang answer mauni, It is true that the beginning, our pious were, akin ang tawag, express their understanding of the Godhead in anti-Trinitarian, kung sama siya nga terms. Pero kining anti-Trinitarians, at that time, was based, bantayan yun yun siya, based upon three leading ideas. Mutubag mo, o tinuod, biyagin na, anti-Trinitarian, ang ato ang mga Adventist sa una, kay gikan man to sila sa nagkalain-lain nga pundok, movement man, Gitawag nga Advent Movement, from Baptist, Methodist, Christian Connection, Pentecostals, and very, very, kini gitawag nga, big crowd, yang kini gitawag movement, during the mid time of Miller. Muna nga, movement man sila, gidalan nila, ang ilahang mga, naga lain nga doktrina. On na naaman sila, doktrina nga, Arianism, and, kini semi-Aryanism. That's why ang atong mga igsuon nga mga gikan sa Christian Connection nga mao ang pioneers, mga haligi co-founder ni Ellen G. White, mauna nga antay sila. Unya ang three leading ideas mo ni. Number one, there was once, there once was a time when Christ did not exist. Magisgot ganita sa anti-trinitarian concept nagtuhuan nila ang number one good nga idea nga si Jesus Christ wala nag naipanakon nga wa pa siya mag-exist. Number two, si Christ received divinity from the Father and was therefore inferior. Inferior good si Jesus. na ang ilang idea. Ikatulo, yun pa niya, the Holy Spirit is not the third person of the Godhead but only the power or influence. Kuha to. number one nga isyo? O number one nga isyo? Nga ang pioneers were anti-trinitarians. Pero pilang ka leading nga ideas. Tulo. Bantayan ha. dili ka niyo kamu kamu tubag ana. Dili mo makapasantop sa atong mga membro din. Daog-daogon lang yun mo sa mga muabot nga diha nga himasa kayo sa mga sinulat ni Alabaks. kay si Alabax mao na si proponent sa gitawag nga pinaka proponent sa kini siyang anti-trinitarian nga doktrin so karon now ato karon siyang isgutan kini siyang tinuod ba nga anti-trinitarian ang atong mga pioneers okay tinuod man gyud na ang atong tubag pero niya ato ang tubag atong tan si Elin si James White one of the, the, the founder mao na siya ang nagsulti nga unscriptural nga creed ang Trinity. Muna nga dili siya mutoo. Gisulat na sa The Day Star, January 21, 1846. 1844, 1846. Very, kuan pa lang yun. Kanang, sayo pa kayo? O sunod, nag Sa 1876, Nagsultinas, nagsulat na siya nga 70 Adventist hold the divinity of Christ so nearly with the Trinitarians. Medyo na siya. nagka na siya. Pag-abot na yun noon diya sa and a year later, he declared his belief in the equality of the Son. na siya, wala. Di lima wala man ni makit e sa mga kuan karon anti-Trinitarian. na sila, wala. Now true, katong gipresent na ko kani adto nga, nga katong ato abitaw nga gipresent na ko gihatag na ko ninyo. Kini siya mo supplement ni kay ni, nagan magapong ka itong nga, mga gisulat dito. Now karon mo ona nga kun inyo ning tan nabutang na ko ni dito ang uban, ang uban wala. Kini si James White kung basahon nimo nagrecant. Kini pod si Joseph Bates Nag-recant nag ni si hang pag tuo nga si Kristo o uh, kini siya gitawag nga Holy Spirit dili siya persona sa pagka-Dios Nag wala Nagrikant. kini uh, ang pinakauna gyud sa tanan nga mga pioneers except kang Ellen G White ha uh, kini si A.T. Jones Mahonis 80 Jones was among the first with a significant exception of Ellen G White to suggest that Christ was eternally pre-existent. Busa, mga isunan, nagpasabot nga ni Rick Hunt. Hinumduman ha, kay mao ba gining issue nila sa atong mga iglesia karon nga nagkadiindiin sila, nga ang atong mga pioneers, mga anti-Trinitarians, pero wala sila na hibalo nga katong akong gi-present sa miaging workers meeting, nga ang atong concept sa present truth is fluid, not static. Nga nag-grow o ga-progress or dynamic. Kinahanglan na ang mapasabot nga bisan pa ang ato ang mga pioneers, anti-creed sila, anti-creedal, nga kina siyang statement sa belief kay nag-change, nag-change ang theology and pandevelop sa doctrine sa Seventh-day Adventist. Now, si A.T. Jones, yung panya do huh? he avoided the word Trinity, in 1899, he wrote, God is one, Jesus Christ is one, the Holy Spirit is one, and these three are one. And there is no dissent nor division among them. Kini gisulti ni Ate Jones. Sa to pa si Ate Jones, nag-change, nag-recant sa iyang belief about sa Trinity. Atong nahibaluan ka ron, unsa'y mga leading factors. Now, karon during the 1860, kini si Uriah Smith, inila ka ini scholar. Ingon pa niya, Long time editor of the Review and Herald believed that Jesus was the first created being. Una nga gilalang, una kang satanas, kang Lucifer, kaug sa mga anghel, apan uh, mga kaigsuonan, By 1881, he had changed to the belief that Jesus was begotten and not created. Now, muna mga kaigsuonan, si Andrea uh, for As a sort of review mga kaigsuonan, some of her uh, kinipan niyang Andrea Zinn, Christian, whether Ellen White had actually written some of her statements in the Shire of Ages and other books. During 1909, And he attended spent 3 months of Elm Seven California and was convinced of the accuracy of her published position because adilisa uh, makatuo nga si Elen G White trinitarian dai Mo na makigsunan and then kinisi si Prescott mo ni ang inila usab nga kaigsuunan nga editor sa Review and Herald He published articles on the personhood and eternal nature of the Father, Son, and Holy Spirit. But, kung imong tanawon ang daghan kay sinulat, ingon nga editor, siya gyud ang grabi ka daghatag og dami kana siyang gitawag ba nga mga articles nga si ang si Jesus Christ ug ang Holy Spirit dili Dios. So mo na nga during that period mga kaigsuonan nagpasabot nga ang atong mga pioneers nagrecant ug nag change Therefore, makaiksuunan kung change ang ato ang isgutan, the development of the doctrine and theology of the 70 day Adventist 20, agikan sa 1844, iksuon, kanang formative year sa doctrine, taas na ang nga panahon. O ang pinakaulahi, ang doctrine sa Trinity. Hinumduman na to. Ang doctrine sa Trinity, ang pinakaulahi nga, na change, iksuon. Now, mga kwani, process of adopting trinity continued from 1900s to 1950. Maunay ang key influences in the change. Mune, number one, repeated published biblical studies on the topic. Nalipay ta nga, doon na mga scholars. ug nga itong mga scholars magkaisunan labi gayud ang kining atua uh, karong dunay mga questions then go directly to the biblical research institute that is the work of our scholars o kanang ato ang mga scholars naga contribute na sila sa ato general conference in session during sa revision sa doctrine o ang mga position ana whether to ordain or not to ordain the women that is the result of our scholar studies muna nga kita makaisunan during the time of eling white nga pasila ang mga doktrina dito ilang gitunan, giampuan gipuwasahan usak nila dawaton The sabat the acceptance sub sabat ato man hitsgutan karon makaisunan nga duna na poy ni abot karon nga uyog labina dito sa wao adin na ko nibasahon makaisunan dagan kay ke mat ma kwanko kay dagpan mo present ang point mga mga point sa pioneers mga mga sa atong mga pagtani doktrina sa Trinity dili basta-basta mga nga dunay dakong dibati nila dakong dibati nila o dako nilang panahon nga din na change ang ilang mga kinisilang pag uh, mga pagtuo diya sa doktrina now Trinity in question number two. Only after Ellen G. White's death was the Trinity doctrine introduced into the church. Bantayan na to. Human ato, to ngayon pa niya nga magdalaman na sila kanang mga maalto sa ito simbahan nga ang wala may balo. Ngayon pa niya nga ay ang mga pioneers tri, anti-trinitarian din natubag na ni mo. Ang ikaduhang isyo tubagon po nimo. mo. Kaya man mo sila nga human naman na, na introduce ang kanahuman naman na, nga namatay si Ellen G. White nga ni-abot ng doktrina sa Trinity. Now, atong tanahon, answer. Ang answer na to, ningon the historical facts plainly contradict this, this statement. As indicated, Ellen G. White in 1897, buhi pa siya. Kanos agad namatay si Ellen White? Ah, uh, 1915. Bantay, bantay yan ha. kung wala ganito, kung po sa history, kaya basi bunyag, dun ay ka babae nga, kini-upshot siya nga babay, mingon siya nga, mga iksoon, Kanang dili gyud di ikaunon ang unod kay kung makakaunta sa unod, mama ma impierno ta. Muna na nga magu, maluwas pay ginamos na to kung mukaon sa unod. Dili ba na mao na na to Pastor Lin? Ang uban na ba na <laughs> Pastor Lin na yung dili yun. pero si Pastor Lino kuha ano, basta-basta ang ihang stand ani go to the kuha ano gyud siya kanang Adventist kini kita, wag teaching on health. Now karon. Ingon pa nga nganong Sister, nga si Jesus lagi, ipakawan mo lagi niya ang isda. Ah, tubag sa maong na option nga. Kay wala man niya mabasa ang sinulat ni Elijah. Hmm. Muna nga si Kuan, si ang Kuan Manggod, nakatubag mango siya. Kay wala mango niya nabasa ang sinulat ni Elijah. White. Okay, mga kaisunan, this can only be true if he was God in the highest sense and did not derive his existence from the father. Now, in 1897 and 1898, siya nagtutudlo nga Christ in Christ was life, original and borrowed and underived. Buhit pasi Ellen G White ana. Mo nang isulti makaisunan ni. Kaduha evangelism 616. Ngayon pa, in regard to the Holy Spirit, she told the students of Abundil College in 1899, we need to realize that the Holy Spirit, who is as much a person, kaya dili na ba yun a person, apan yung klaro kayong gisulti ni Ellen G. White, nga person good ang Holy Spirit. Ang Holy Spirit, yung pa nga, as much a person as God is a person is walking through these grounds. Mauna, nga bantayan na to, nga na adi ay support ni Ellen G. White nga wala pa siya diha nadaan ang pag-ila nga si Kristo o ang Holy Spirit o sa Dios. E pa niya, in the context of the Kilog Crisis, Ellen White in 1905 wrote a warning to our workers connected with the medical work in which she ambiguously endorsed the Trinity Doctrine. Unsa On onsa niya, now, the Father is all the fullness of the Godhead bodily, and is invisible to mortal sight ikaduha ang sun. o gigatulo ang comforter that christ promised to send after he ascended to heaven is the spirit in all the fullness of the godhead klaro kay na nga gisulti na ni Ellen G White gisulat na ni Ellen G White mo nga ang evangelist makigsunod ah uh, e, gisulat diha unya usasab na nga giquestion karon ato ang idil Only someone who believed the Trinity doctrine would speak of three living persons in the heavenly trio. Makakuha mo ani nga ang kuan dito sa langit di ay dunay trio. Di ba? Musahay diri gud magsulo-sulo ra ta ang dito sa langit naklaro kayo na klaro kay nato nga sige trio. Okay Na dai ay trio. Ewan pa niya father more her bold statements on the trinity talk many by surprise na ni Emil Andria Sins recounts, I remember how astonished we were when The Desire of Ages was first published for it contains something that we believe were unbelievable, among other things, the doctrine of the Trinity, which was not generally accepted by the Adventists then. Monisya ang gisulat diri, iksoon sa sinulat, the doctrine of the Trinity in the 70 Adventist denomination. Tanaw na ang paper. During 1909, yung pani Andrea since spent three months. Yung pani yung nga din ni Aron lang sa pagtanaw sa handwritten manuscript. Nagsulat dayon siya. In her own writing, I saw the statements which I was sure she had not written. Yung pani could not have written. Especially, Was I struck with a now familiar quotation in the desire of ages, page 530, in Christ's life, is life original and borrowed and derived? This statement at that time was revolutionary and compelled a complete revision of my former view. Maona ang gisulti ni Mona, nga di basta, -basta na si. ang ang sa Trinity. This clearly took place long before Ellen White's death. Nya does the charge that only after Ellen White's death was the Trinity doctrine introduced into the church cannot be sustained. Mao na nga dini, bata kita gina nimo gisulat ni Ellen G White nga klaro kayo nya referred e, pa niya, as early as 1878 she referred to Jesus as eternal son of God. Dayo ni Padre, da yun, yung padere, the Desire of Ages yang panjang Na Adere, gibalik na ko ni Iya kan gi Sunod ba kay sunat, She wrote of the Holy Spirit as the third person of the Godhead, Desire of Ages 6 71. Ikatulong issue. Unsay issue number 1? Unsay issue number one Ha? Nga ang pioneers dili gyud sila Trinitarian. pero na prove na to nga ti tinuod na pero nagrecant ikaduha si Ellen G White ang ang iha kuno ang niabot kuno ang trinitarian nga doctrine human nga namatay si Ellen G White sayop kay wala pa siya namatay siya ay nagpamatuod nagsulat ikatulo the book evangelism has been manipulated to support the trinity Maogid na'y bantayan gud nato kayo kay maunay isyo ni Alabak. Maunay ang isyo. Answer. Ano say answer? Ang answer, Ana, the editorial changes, yung pa niya, which are found in evangelism, do not alter the meaning of the statement. Naabay editorial nga, kung sa kinisengit sa sinulat ni Ellen G. White sa evangelism? Yes. Hindi edit pa na siya. Two examples should sufficient to prove the point. Pero wala mag-change sa idea. Now, Number, letter A. We need to realize that the Holy Spirit who is as much a person as God is a person is walking through these grounds. Mauna, ang Ibalin dyan, 6.16. Pero, si Alabak, gi kuan counter. Ang counter ni Alabak, may kaigsunan, the Lord, yung niya, uh, si Alabak gives larger context which is as follows. ingon paniya, the Lord instructed us That this was the place which was, which we should locate. Okay. And we have had every reason to think that we are in the right place. Ang larger context ni yang kuha ni Alabak. We have been brought together as a school. As we need. And we need to realize that the Holy Spirit who is as much a person as God is a person. Is walking through these grounds. that the Lord is our keeper, helper, and He hears every word we utter and knows every thoughts of the mind. Ang padayon igsoon nagclaim si Alabak the fact that the sentence in the Bible starts in the middle of the original sentence and the comma after grounds is replaced by a period. Nya changes the meaning of the statement. Mo na ingon niya. He says yung paniadre kani taas, taas ni siya basahon. The original and intended meaning of the quotation is not to prove that the Holy Spirit to be another God. Mao na iyang pagtuo. Kay ngayon pa niya dire dili na nag-prove nga lahi na pud nga Dios ang ang Holy Spirit along with the Father and the Son. Iyon pa niya, but rather that the, the Lord who instructed us the Holy Spirit who is walking through these grounds the Lord God. So ang iyang gi-equate niya dire ang Holy Spirit nga to sa Lord God who is our keeper. Bantayan na nato kayo kay di gigta mo analyze ana giunsa niya na sa pagsabot. And helper and who hears every word and knows every thought is one and the same person. The glorified Jesus Christ. Ellen White is saying the same thing as the, the Bible. Morning sulti ni Alabak. Jesus is as much a person as God the Father is a person. Jesus is walking through these grounds. Jesus is our keeper and helper. This Ayun Jesus hears every word he, we utter and knows every thought of the mind. Now, Alabak identifies the Holy Spirit with the Lord God. Kinsa ang Holy Spirit sa iyang gisulat ya? Ang Lord God. Bantayan ni mo, kay di basta-basta ni si Alabak. Ayun with the Lord God and refuses to acknowledge that this There are two persons referred to in this quote. Niya. In fact, in this pamphlet, in his pamphlet, he gives the Holy Spirit three separate distinct identities kay ni ang naka naka kuan aning ang iyang gitawag nga pagsabot ni Alabak in a vain attempt to prove that he has no personal existence muna ang nagbalhin-balhin na siya asa niya i-equate ang Holy Spirit in the above quotation he identifies the Holy Spirit with Christ on the page 62 he identifies the Holy Spirit with the Father and on page 65 with the angels he writes the term holy spirit or ghost niya, in these three quotations referring to Ellen G White's state statements on the three heavenly trio in powers are including nga, are including not excluding the ministering angels as the as the third power in heaven Maunay ni alabak wa Mo nga bantayan ato. nga. The Father in all the fullness of the Godhead bodily as is invisible to mortal sight. The Son is all the fullness of the Godhead manifest. The comforter that Christ promised to send after he ascended to heaven is the Spirit In all the fullness of the Godhead, making manifest the power of the divine grace to all who receive and believe in Christ as a personal Savior. There are three living persons of the heavenly trio in the name of these three great powers, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Those who receive Christ by living faith are baptized and these powers will cooperate with the obedient subject of heaven in their effort to live the new life in Christ. Now, ang gisulti na labak, the above quotation is misinterpreted to mean there is a trio of three living gods in the in the God family. So, ang misinterpretation of the Godhead, who all have the same qualities and divine powers, he cannot accept three persons in the Godhead. So he paraphrases, The whole passage to give, the correct interpretation, the sentence, "There are three living persons of the military is paraphrased in this way.. Here we see the three great powers of heaven who manifest, represent the personify, God the Father. God the Father. Number one, God, the Father himself. Bantayan na, nagpersonify ang God the Father. Sayang kau galingon mismo. Number one. Number two, the Son of God as representative of His Father. Number three, the Holy Spirit of God and Christ working in and through holy angels personifying their character to lost humanity. That's why, ang conclusion mga kaigsuunan, gingon din eh, it is sad. To see how perfectly simple English sentence is uh, reinterpreted to mean something completely different from what it actually says. Ang gisulti niya maeiksoonan nga, sa ang ni alabak maeiksoonan. Bisag unsa ka syon ngal plain nga statement ni Ilinsky White, gihubad niya aron mo support sa iyang hang doctrina nga anti-Trinitarian doctrine. Nya klaro kay maeiksoonan. mo nga magbantay ta mga pero mailad ra man gihapon ang ato ang mga kaigsuonan gihapon tanaw ng mga sinulat giunsa niya pag manipulate nga ang statement ni Ellen G White nya dili na mao sa pag uh, sulat na ug mga let's go to the third issue ang third issue may tungod igsuon sa Holy Spirit unsa so, gani ang permiro Ay kaduha. Ay katulo. Ay katulo. Ha? O sa ganyan, tulo? Patay. Ge, o sa ganyan? Ang ang ilang pagsabot, ang gi-edit, gi-manipulate ang ato ang mga sinulat sa pag-support sa doktrin sa Trinity. Nya mauna ang gisulat nila. Kinahanglan mabaluta ni makisunan kay basi dita kabalo ni. Eh. Kay kini nga isyu ra ba? Hat nga ba ni nga isyu karon? So kinalan, makasabot mo nga ang pag sabot sa ato ang paghubad kung duna na may editorial wala mag-change sa iyang concept, idea diha sa sunlat ni Ellen White. Ang nasayop kay si Alabak kay iyang giungge utro na yutanan. Kaya kay ang Holy Spirit nahimo ng ang Dios mismo ang Holy Spirit mauna si Kristo mismo. O garon ang Holy Spirit mauna ang angel. Mauna siya magkaigsunan nga bantayan na to. Kay dili ta ka di ta ka balong bantay ana, uh, mailad gyapon. Bisag elder mabautismohan gyapon. Bisag maestra. So no, mailad man. So na, the Trinity doctrine is pagan. Ikapila ni nga isyo, kaupat. Bantaya, Ang Trinity nga isyo kini siyang pagano ni. Money, answer. Correct, mistake. Correct, ang Trinity. Nia, ito masawang, The doctrine of the Trinity is based on scriptures, not pagan. Religious of you, uh, kinitawag, religions or human philosophy. Tanawin mo, the Trinity in scripture niya. Similar, triadic uh, constellations in other religious religions such as Brahma, Selva, and Vishnu in Hinduism. Nya Osiris, Isis and Horus in the Egyptian religion, or Nimrod, Ishtar, and Tammuz in the Babylonians are based on the family concept, father, mother, and son, which is not the case of the Christian religion. Pero, if there is any parallelism at all, it would be evidence for a satanic counterfeit, such as we find in the book of Revelation, Dragon, beast and false prophets. Kita niyo na? Counterfeit na. Kung naaman niya na gihimo na sa mga pagano, aron mag-counterfeit ang tinood. Nga, scriptures not, yung pa niya, scripture not on pagan religions or human. Muna siya makaiksunan. Muna nga hinumduman na to, nga ang Trinity dili na siya pagano. Kadaghan kayong mabasa na to sa Biblia, Ikson. Now, Permiro na to nga issue, deal na to ang Trinity. Diri na ta sa Sabat. Sabat. Issue ba sa Sabat o oh, kay bisan pa si Alex na bautismuhan sa Newman. Na pa rin naglakaw-lakaw karon. isyo, na, issue. No karon. Nebalo ba mo? Ang ako ang presentation na agi butang na ko diri gihimo na ko ning binisaya kay madala na ko sa mga sa mga Sibuano nga mga kaigsoonan. So, si Buano mo punta, si Now, karon, nga nung sayop ang lunar weekly sabat? Naibalo mo nganong Nga sayop ang lunar or kanang new moon? Naamoy ana. Kinsa may naana, nagkahumanag tuon. naa karon, at na tunan tuon na, kung mo ani yun, kinahanglan ninyo yun yun ni mapasantok. Naamoy ni siya ang gitawag nga Lunar sabat. Naibalo mo mo sa ninyo Lunar sabat? Mauni siya ang doktrina nga ang ipapahulay constant. Kaya balo ba mo kung saan nang constant? Dili ma-change. Oh. Okay. Constant niya. ni ha? New moon din eh. O niya, siya, maurag yun ni ang sabat. Regardless kung unsa ning adlaw may tabo, basta 8, 15, 22, maura gyud na ang giingon nila nga igpapahulay. So nakabalo na mo. Kaya kabalo na ta? Karon Maproibahan ba ni sa Biblia nga tinuod? Nga tinuod ba ni siya nga ang lunar sabat, correct nga sabat? Okay, niya. Ay, si, sir. Salamat, Pastor. Niya. Ang dili man ni ikapito nga adlaw sa paglalang. So, atong tanahon, kung ikapito ba na? Niya, karon. Ang paglalang, klaro kayo diha, ha, kay Gisibuano naman na, kamong basa, klaro kayo ang paglalang. Nga, naa sa Genesis Kapitulo 1 o Kapitulo 2. Unsang adlawan? ikapitong adlaw. Unsa na siya? Gikan sa paglalang uno, dos, tres, kaunom, pahulay ang ginoo sa si kapito, nagpanalangin, nagbalaan. Now, karon balikan na to. Dugay manimo mo, kuhan siya na. Okay. Mauni ang simana sa paglalang. Hindi na to lang ngayon, kay review naman eh, siya sa Ginareview ra man sa kandidato sa bautismo. Nga human naman mo na bautismuhan. Di ba? Nga human naman mo bautismuhan. Now karon, ang gisulti din ni sayan o na. Mabasa man na to nga ang adlaw nga ikapito mo ay usa ka adlaw ipapahulay. Okay. Dayon ta kay dili man nila na to. Unom, kaadlaw gibuhat sa Dios. Basta kay kinis siya weekly sabat. Nota. Kining nota gihapon dire. Ang igpapahulay sa Napulo Kasugo gibasi sa paglalang dili sa New Moon. Kuha na to. Makig gani na sila sa inyohan, New moon, ang ilang dadon, on na ang rason nga ang igpapahulay sa Napulo Kasugo nga gikan didto sa Genesis 2 wala gibasi sa new moon kay kung dili gani kamu, kakuput anak ana aw daghan ra bayo kayo sila og mabasa pod nga may tungod sa new moon base unyag ma ta. no no ang asa mo to si sangkiig na sangkiig sangkiig okay ako ang tawag ana dili sangkiig habibi habibi asa habibi Wa pa si bibi, Pastor? Patay, wa pa si siya bibi. Niya! Dugay na lagi ni mga kaditik o dugay pislit. Ito na, dugay diri. Okay, muna si simana sa paglalang. Dayon, ato ang tanahon. Ang paglalang sa Genesis Ligon, kayo nga nagpamatood, nga ang adlaw ipapahulay, wala, ipasukat sa bagong bulan. Bantayan na nato. Now, ang bagong bulan, dinhi manajud sila magsugod, pero dili nila ni i-count nga diha sila magpahulay. One yun na kanunay sila magsugod, unya pag-abot sa otso, mamemorize ninyo ang lunar sabbats. Mamemorize niyo dili. Kanang kamo lang ba mamemorize nimo? Kay ngano? Kung makabasa mo o kanang mga texto dayon sa Bible nga mag mag magprove ba ah, nga kana di ay mga pitsaha diha sa Biblia wala nagpahulay ang mga Israel din usa na, na nga makatubag mo sa ilaha karon unsa gani Otso, 15 dayon 22 timan ina ninyo maora na ang sabado ingon pa sa ilahang mga pagtulunan karon niya Kini karon Nene siya. Inisis 1.14 Og niingon ang Dios, mahimo ang kahayag. Okay, ato na siya. Sa hawan, sa, hawan sa langit, aron sa pagbulag, sa adlaw, gikan sa gabi. Ah, mangutan na lang ko dito dito kay kabalo naman mani. Usang adlaw wa gani, ikapilang adlaw nga, gihimo ang bulan, adlaw biton. Ah, kay makinanglan yun mo na. Kay naamoy ko ano yun. Dayon, nara, Onya gibuhat sa Dios ang kana ah, kabal na siya. Onya aron sa paghari sa adlaw gabi e na sunod sa ik ibi, kano sa gane ika Karon ang pangutana ang word nga asa asa mana kana word nga asa dunan ay duha ka mga Hebrew word kinanglan nga babantayan nato ang word nga asa, gitawag ka na gibuhat. Kanang gibuhat diya sa Genesis, mga kaisunan, nga, nga to labor, to work about anything, to make, to produce, by labor, to create as heaven and earth. Mauna nga, mahimbaluan na ito na. Mauna siya ang word nga asa. Ang asa, ang bulan, gibuhat sa Dios sa ikaw pat nga adlaw busa sa ang pagtuo nga diha na ang bulan sa una nga adlaw sa paglalang. Nataya na ha? Kay aron nga makakuan pud mo, kining pagtubag sa ilaha, ha? Kay aron ang lunar sabat nga utso, dili mo haom. -um. Kay kung mabatuhayan ni mo nga, aw ah, wala mo na adlaw panahon sa unag yung, wala pa'y bulan. Now karon bulan mo ikon niya. Now karon ang word nga gitawag nga laki igsuon kining mitungha sa to panaan nadaan. ug mingon ang Dios mitungha ang mga tubig. Ya, tubig nga naa sa ilalom sa langit ngadto sa usa ka dapit og mitungha ang yuta sa mamala og nahimo kini. Now, balik ta. Gingon diri maka kaisunan sayop ang lunar calendar ingon nga basihan sa ipapahulay kay dili kaom sa paglalang. Na, No, ha? Balik-balik na ito ni. Eh. Ang lunar calendar, mao gini siya, di ginisya siya haom sa paglalang. Kaya din himan ito nagsugod ang paglalang sa adlaw. Ah, sa bulan. Adlaw, huwag biton. Now, ikaduhang point, ang paghaw asgikan sa Egypto nahitabo sa ikakinsi sa unang bulan o nga kini nga adlaw, dili adlaw ang igpapahulay. Ganong ganong makaingon man ka, nang lakaw, biya sila, bawal biya ng manglakaw. So kung pizza 15, makabasa kag pizza 15, nga naadiha sa Bible, nga gisulat, ah, mapuriban nga, brad, nga nung naglakaw man isla dire, sa ito, padili, di ay siya ipapahulay nila nga nyo ka nang nga sabat. kay nga man nang lakaw man, nanaw ni nga mong teksto. Kung imuha na, o, ikapulog lima, kani, di na ko, paspasalan na ko ni. O, managampo ka mo. Okay, kini siya, nangalagiw dili na mahiatol sa adlaw ipapahulay sa ato pa kung nag pi, nag naghimo sila panglakaw mga lagi sa pizza 15 uh, sayop na sila sa gisulti diha, sa, sa, gisulti ni Ginoong Hesus so kay balo jud mo ana kay kung dili kay mo kay Balog, ana na mailad na pod ato maigsuon itudlo gini sa ato maigsuon nga sayop ng lunar sabat nganuman nabi nag lakaw, biya ang mga kuana na wala biya sila nag nang mahulay nang namang nang, nang lakaw katong pizza 15 sa kanang kwan kay mao man ang ilahang mga pagpasiatab na makaisunan ang mga Israelite hon mi panaw og miabot abot sa ika 15 mao gyapon wa ison nga bulan ni ang proiba Tanaon aw na nanyo sa teksto mga ison ina kana pulo og lima nya sunod makai okay nag nagpanaw ang mga slides sa pizza kinse, sa ikaduha nga bulan nya busa kadto nga pizza dili igpapahulay kuha basta kay sunod mao kini ang giingon sa ginao, magmatngon kamo nga inyong kaugali sa inkalingon ug gayaw pagdala og bisan onsa nga palas anon sulod sa adlaw nga igpapahulay ni dadon kini pinaagi sa ganghaan sa Jerusalem now Di yung na Sa to, pa, nang, nang lakaw Israel, perting tingdagan na, na ito ipagdala. Nga mo nga sayop ang pagpamatuod nga pizza 15. Masa ito? Pizza 8, pizza 15, pizza 22. Pero dili na apoy panahon nga maigo ana. Ha? Napod ang Sabado bitaw na to na amoy panahon nga pizza 15, pizza 8. Kaya nga to ang basis sa ipapahulay is weekly, dili kinisyang kuan maka igsunan dili uh, kini sang uh, lunar nya <coughs> okay now paspasan ako lang maka igsunan ang mana gipaulan sa Dios sa ika 15 kaadlaw sa bulan di ba ang mana dili man ako igpapolay dublihon lang sa bernes oh now, now na gaya puno ba niyo makita ni mo niya diri Ikaupat, pizza 14. Sunod, na din eh, pagkaugma, pizza 15. andi ako lang paspason, onya sa sunod nga adlaw, pizza 16. Nakasunod na sila sa pagkaon sa abot sa yuta. Ang mana mihonong o ang mga anak sa Israel wala naing mana o niadtong tuiga na, na sila sa abot sa yuta. Niaibuti eh, pa abot pizza de size, ang pagulan sa mana, busa pizza kinsi, namunit pa sila. Kaya eh, pizza de size naman unong. So, sabot nga, pizza kinsi, ana nga instant, dili siya ikpapahulay Kaya pizza de size pa man, Okay. Sunod. Ah. Unong kaadlam, okay, munit ka. Nandito na mamunit man, mau mo ito akong isulti ang kada liyok sa simana weekly cycle ne na nga musangko kanunay sa adlaw wala kini magdipindi sa bulan o kini o sa adlaw nga gitawag nga mga pagliyok niya karon ang ato ay iksoon, nga dili ni siya ato aning amo gini siya igsuon ah, dili dili pareha ane? ha mo na siya magigsunan now Ah, hinom duman, balik na ko na siya, mixunan. Kay maugin ni siya, dili yun ato to, dili, balik niya punta, prohiba, maugin niya niya prohiba. Nga, ang ipapahulay, nga kinisya, gibasi sa paglalang. Now, <coughs> ika, unum, iksoon, ang ika-22 nga adlaw sa bulan, ligon gayod nga, gipasabot nga kinidili, kanunay adlaw ipapahulay. Now, mga iksoon ano, huwag nahitabo niya na ikaduha nga tuig no sa bulan nga ikaduha sa ikaluhaan kaadlaw sa bulan unsa na ikaluhaan 20 nga ang panganod gipataas gikan sa tabir na kulo nya yes, sud so, bantayan ato ana okay Ug sa nanag panglakaw sa unahan ang mga anak sa Israel sa ilang mga panaw gikan sa kamingawan sa sinay Ug ang panganod mipabilin sa kamingawan sa paran Unya sunod. Og una sa tanan sila na nagpanlakaw sumala sa sugo sa Ginoo pinaagi kang Moses. Unya diri, og mipanaw sila sa unahan gikan sa bukid ni Yuba sulod sa pilak adlaw. Pilak adlaw? No. Nya. Unsa tong adlaw nagsugod sila? Pitsa 20. Bak sugod ka? 21. 20, 21, 22. O Igo Igo kayo ang pizza 22. apil sa paglipang lakaw. Muna nga, kung makikita ka nang atiksto, mapangutanan mo sila. O nga, na may pizza 22 laging ng lakaw sila, tulong ka-adlaw. Baka mo na sila, buwan pa pasabot nga ipapahulay itong ng lakaw sila. So, muna nga, bantayan nato, may kasalanan. Pizza 20, punanog tulong ka-adlaw, niabot o pizza 23. Busa ang ilang panaw, apil ang pizza 22. Sa ato pa ang maong pizza, dili, igpapahulay. So, amo na mga sunan ha? Nga isyo na to, dire? og na nagpanglakaw. Ah, di, na siya, dito na ning, na na, support na giyapun ato nga idea. Dagan man siya. Ibidin siya gikan sa spirit of prophecy. Kini, bugat ni. Kay, sa gikan sa spirit of prophecy na dili na po ang biblical foundation sa sabat. Ang biblical nga, ang kinisiyang spirit of prophecy nga, kinisiyang kitawag nga sabat. Now, karon, uh, ibigin e, sa gikan sa spirit of prophecy nga gusto ang weekly sabat sa SDA. Ngayon, no, nara. Ang unang simana sa paglalang or creation, maoy sampol nga mga sa nga mga sa mga magsunod-sunod nga mga semana hangtod sa pagkatapos sa panahon. Now niya, Basahon ni Monidre. Kani sa sinulat ni Ellen G. White. Unsa kay nining PP? Ha? Oh, praise the Lord. Kay makabalo man pud ay mo basig maingon mo nga piling-piling pelikula piling, mantingali na siya. Kinanglan ha? Bantayan na na to. Nagingon on oh? nga sampol alang sa magsunod-sunod nga mga semana hangtod sa pagsira sa panahon. Unsa ang sampol? Ang pagsunod-sunod, ang sinik si niya, si mana ingon nga sampol, kini siya makiksunan, kining ikpapahulay. So, di na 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 iksoon nga, e, kung nga e, elaborate pag -ayo. basta sampol na tong paglalang nga ipapahulay. Sa Spirit of Prophecy, giprove ni Ellen G. White, dili sa Lunar Sabbath, dili ang paglalang. So, ikaduha, niya, panahon sa papado. Ikaduhang, pruibas sa spirit of prophecy. Sa panahon sa papado nga pag uh, dumala, nga uh, papal supremacy, uh, akia, monisya, iksoon ngayon niya, kung ang matuod nga katawan sa Dios nagabantay sa tinuod nga adlaw ipapahulay sa Biblia, nan ang adlaw nga ipapahulay nga ginabantayan karon sa a seventh day Adventist, mao gihapon ang tinuod nga adlaw ipapahulay sa Biblia. Panahon sa di dagang kaing mga bando ko na no? Kisa to manduk gani sa pagchange change gani sa panahon ni Constantine sa council sa sa gani? Siya si, uh, nga bisan pa sa tagna sa Daniel, panahon sa supremacy sa, sa papasi nga, dili na siya consistent sa pagtudlo aning lunar sabat na lang na pulo iksod, nga dili siya mohaom sa Bible nga sabat. Iyong e padirin, Ellen G. White, among the leading causes of, uh, that had led to the separation of the true church from Rome, was the hatred of the later toward the Bible sabat. Bible sabat. Sa to pa kining ipapahulay kay ngano man gusto man nila nga simbahon ang adlong domingo so dili kanang mga lunar sabat di aron pastor Angulin kanang si Alex imo ha nang ani si Alex si Alex ba ikatulo ikatulo nga isyo ang isyo tali sa bakak nga igpapahulay unsa gani imo ha na siyang dadon gyud kana giod iproy bagit sila. Kung ka na, kukti na lang na, Ay eh, basing malimot na ka atong mga isyo nga uban, nakalimot na ka sa Otso, 15, 22 nga naa sa Biblia. O nga, makakuha na ka, dagha na ka, o kuan nga ma, malimta nimo. A, ah, ingon lang nimo diri, kine ang isyo. Ang isyo tali, sa bakak, nga ipapahulay Sunday o sa matuod nga adlaw nga ipapahulay sa katapusan nga panahon sumala sa tagna sa ligon gayud nagpasabot nga ang sabat nga gibantayan karon sa SD, maoy maura nga sabat nga gipasiugdahan sa Dios didto sa tanaman sa Eden so sa pa ang issue may tungod sa sandilo sabat and sunday dili ni Iksoon nato malalis. Dirin nata sa uh, kuan wala na koy panahon. Ako na lang ta kuanon putlon. Wa moy pangutana. 5 minutos na lang para pangihi naman eh. Ako'y mangutana ninyo, manghihi na ba mo? Karon, manghihi na ba mo? So wala na, oh. diha ra ko kutob, mo you go. Karon, do na punta ko'y part sa akong ihatagunta kunta sa leadership pero dili na pwede. Wala na kay ang kanong mga leadership, mga kuan matats ra po na. So karon, akong isulti sa inyo, ah wa mo'y kuan ka ng nasabtan ba ninyo to nga unsay issue sa kinis gitawag nga current issue nga daghan makuan karon three nga mga ka mga dag ah, upat ka mga dagkong isyo kung trinity ang isgutan unsa Is kini tong upat ka mga dagkong isyo Is ang ah, pioneer sunod si Ellen G White to, nga hasudlat na siya nga uh, ah, sunod ang ikatulo ha gidit nya sunod tepusan ah uh, pagano o karon diri sa, sa sabat unsa may minung nyo kaning sa lunar sabat unsa may inyong na diskubrihan unsa nganong sayop man ang lunar sabat ha kay dili siya creation week ug ang sugo sa eksodo creation week ang reference ana dayon ang ilang constant nga sabat Dili siya consistent ang Bible nga muigo siya nga ipapahulay kay dunay mga mga pizza 15, pizza 22 nga naa sila sa trabaho, naa sila sa lakaw. So, o kini siyang bugat kayo kaning kini siya karon ang isyo sa sandilo sa kaniadto o ang isyo sa ulahing mga panahon nga isyu sa sandilo dili isyu sa lunar dili sa weekly. Kaya ang ipakanaog nga hukom sa gobyerno, dili ang lunar nga pizza 15. Masa gani? Ano gina? Pizza 15, sunod? Ah, pizza 8, 15, 22, o 29. Ang Diyos, manalangin ka tanan, diri na kukutob, ang inyong ubos o uh, mubo nga sulugoon, Pastor P. Lagunday, maingon ka ninyo nga daghang salamat sa inyong pakiguban. Akong hangyon si Mamalin sa pagsaka sa taas. ayaw sa Pastor? Na na mo, ha? Sige lang, tanan eh. Uh, Kinasing-kasing. Esa, picture, picture. Hama to si G-Boy. Boy. G-Boy. While uh, maghimo mag-hulagway na rin mga pwede mo mo. Doon na tayo five minutes break while si Pastor Golfan po'd maghatag uh, sa uh, o maghimo sa iyang preparation. So si Dr. Pido ato uh, pud welcome si Dr. Pido. Ah uh, na uh, after ni Pastor Gulfan, Dr. Pido will uh, give us. Okay, thank you. So, uh, balik ta ha. 9.45 9.45 ang ato ang balik Pwede mo mo stretching Pwede mo mo uh, hanggab ka dito Pwede ko nga hangin O uh, platform people Please assist Pastor Gulfan Sa iyahang uh, Kuandari Kinahang lang isa ka microphone Sa floor Taga bagong taas ah, Pastor Gamusa o by the way, mga ni ay gipa-announce si Ma'am Lagunday, no? Ang anak ni Pastor Bakalari si GJ, na hospital daw ron sa Cagayan de Oro. Kinahanglan tayo isa ka microphone dito. Kinahanglan siya og dugo nga type AB. Nagdenggi siya. Pwede ka? Uh, ayaw sa ron. So, katubi taw ang nag... Uh, I don't know, Pastor Teves, katong nag-bloodletting ta sa Robinson o makasecure ta itong type AB. Nanghangyo si Mambakalaris nga basig na idunor gikan diri sa AB nga dugo. Nagdinggi ang iyang kamanghuran. So if we can secure, a much better. nga presidente sa mission, na himo ang siya international nga e Kanisya nga tawag nga evangelist o niya worker usab siya sa institution pastor dito sa gawas and missionary and nahimo siya natong presidente diri sa union og nahimo usab nato siya nga ay, ah, e evangelist din sa Southern Asia Pacific Division. Ato ah, ang mamumulong karon mo ila kundili si Pastor Edwin Gulfan. Atau siang pelakpakan, mga isunan. Mereka yang nga ada kang salamat kayo Pastor Lagunday. <laughs> aku ngi unahon aku kumpisal nga Mabot ang gid pong panahon nga mapareha namunamo, na mo na mo. daghan ag malimtan kay giayo naman gid ni Ma'am Pinky og buhat ang PowerPoint nga na ang daghan ato dire nga kamao mo sa atong outline pero nanginahanglan ta sa atong asawa para sa PowerPoint mao na nahitabo sa amo ni Mrs. Gipahimo na nako siya Punya among komputer parihaman. Ingun ini. Di dunia gibuhat sud niya sa USB kakung i-transfer dere. Tuas akong USB. apa akong gili-li diri ron wadeh na matransfer sa akong komputer. Nuna nga. Paingon rapun mo dere ay rapun ay rapun mo nga. Tiguang Pastor. Kaya di ba, ko mo malibad, gi ko mo malibad, natiguang na ko, sa isintay no'y binakong edad, niya magdaga na kayo malimtan. So, mutugaan gi ko ninyo. Duha man yung akong topic, ang giprepare na ko para karong buntag, to as USB na bilin sa balay, kay nagdagan me, paingon sa week of prayer sa Balinsya. So, ang ang naman tugbalikon, karong gabiin, alam po ito na ako, i-present. Ang akong ipresent sa inyo ang wala paay PowerPoint. Ang pingir lang, <laughs> So, ang topic nato, duha man ka topic karong buntaga, Ethics in Sermon Delivery. Karong gabi, eh, alas alas 6:30 paingon sa Alas City Media, Ethics with Co-pastors. Ato pa Ah, kinigyod nga seminar, alipay mag kaayo kayo, ani nga, uh, gihin ninyo nga seminar diri. Wa naman lang yapo na pulos inyong gimo kay kaya ang akong, ang akong powerpoint, to, aman sa si USB nako. man diri. Nagdalang gi computer ini, pero ang akong materials diya diri. Unong gabi na lang. Ah, Unas tanan, buot nako na ko pasalamatan ang atong administration sa Central Mindanao Mission nga naghimo ini nga klasis katiguman dili magyud tanang isyo nga mahitabo sa palibot sa atong teritoryo ang makaberd ninyo panahon sa workers meeting gamay ko ng workers meeting ya kadaghanan na reporting unya ang monthly ninyo nga mga dalhonon sa opisina mo nang huot gyud kay nang uska adlaw nga meeting nga manguli sad mo dayon Apanalipay nalipay ko naghimo ang atong Uh, misyon o seminar nga kalabot sa ingon ini nga mga isyo. From time to time, makatabang gini pag-ayo. Kawa pag ita mga iksoo na lingkawas sa daghan kaayong mapaagi sa yawa sa pagbitik sa atong mga kaiksoonan pahilayo sa kamatuuran. Di, pagina mo malikayan. Ambot, pila na ka-offshoot movement ang miagi diris Mindanao. Sobra na 40, Pastor sobra na 40. O ako mong walay offshoot movement, magamay magmadako, nga dili mo angin o kaiksoonan. Do na gyoy, Ang uban ini mahibong ta, nga nung nadam na sila, nga karaan man ang adventista. Apan, samas akong giingon, walay kalihukan sa offshoot ng mutog doon. Mura man nagsakit bitaw, mura nag uh, epidemia. Kagaw nga dalas hangin. Walay kagaw nga mutog doon nga mulabay lang nga way na ego nga nasakit. Naagina. agina, Pareha po na sa mga offshoot movements. Walay offshoot nga doktrina magamay edukasyon o madakog edukasyon nga mutugdon sa usa ka teritoryo nga mobiya nga walay na biktima na agyon makakita gimo mga eksuon nga mahibong mo ngano maning maistraha, ngano maning tigulangas sa si iglesia ngano maning federasyon president sa una ngano nada ni siya ang prinsipyo nga gigamit sa yawa parehas prinsipyo nga gigamit sa Dios Kanang giingon ni Pablo sa Roma Gis Faith cometh by hearing. Naa sa pagpaminaw. Kanabitaw mga NPE kung inyo yung huna-hunaon. Pagka-strange kaayo sa doktrina. Pamatyon ang mga tao nga nagdagkagaw sa katilingban. Sampulon gina nila apan ang ilag yung main doctrine, gubaon ang kumpiyansa sa mga tao paingon sa presinting panggubirno. Wala po'y panggubirno, parihara na sa Muslim secessionist movement po. Maura gino sila nga, klase. Why gobernong mulingkod nga, dili nila mahimong kalaban? Pagsugod ana, abi nilag, mauna ni, madata na ni, kay ato na ni. Una ilang yun una ni Digong, magsugod sa pagka-presidente Digong ni Atun 2016. Kaya ingon pa nila, si Digong kadaghana musakas bukin. Si Digong amigo na sa daghang commander des kabukiran sa Dabaw, sa Agusan o sa Kutabato. Kadaghan kay na kaila. O pagsugod yun, ingon sila, ah, mada, mauna ni. Eh. So, nagsugod ang pistok, unya ang pistok, ni ka kakulaps. may mga commander nga diha na spesuhan gibuhian gipaadto sa Oslo sa Norway kay dito ang katiguman kay amas juma di man kauli kay wanted man siya diri apa ni collapse report wala pay attempt ma muslim na nga secessionist wala pay attempt sa mga uh, movement nga mo magkasabot gyud sa gobyerno mao gina siya bao po na siya ang offshoot wala pay offshoot nga eventually nagkasabot yun og ang iglesia. Na ay kaiksuunan mamalik, apan ang upshot movement yun, magpabilin gina siyang offshoot movement. Mahimo ba na siyang a uh, shepherd's rod? Davidian? Mahimo ba na siyang Seventh-day Adventist Reform? Mahimo ba na siyang uh, Anti-Cross? Mahimo ba ng uh, House Church? Mahimo ba ng Lunar Sabbath? Mahimo ba ng Tuniti, Wa pag nahuman, ako alam mo sultihan daan. Wa pa Ang yawa nagpunay pag paggamit sa iyang utok unsa pag iisunod niya para magubot ang iglesia. Kawa mo sila ang trabaho ko. Dami ninyo ang, ang trabaho siya wa mga iksuun, Kung pasagdan lang niya ang mekanismo sa sala, sa kalibutan, makatuog na si Satanas. Makatuog na siya. Nga ano naman, ang mekanismo sa sala, ang mekanismo sa kasamok, ang mekanismo sa kagubot, muandar na gina siya, bisag matug ang operator. Kuha ninyo nga kung bot Ang nakalisod sa si kang satanas, ang kaaway sa Dios kay dili siya tapulan. Dili siya operator nga pasagdan lang niya mo under ang mga, mga mekanismo nga natuog siya total permanente man ang flow mo na nag radio station. Ang radio station pwede na magsigig broadcast bisag wa nay operator. Kay paslakan lang na nimo sa tape nga 24 hours para karong adlawa, hastang oras accurate kayo. Pasagdan na nimo mo under na bisag way tao ang announcers booth bisag wa tao ang radio station basta may kuryente lang ngano man ana ang mekanismo sa sala ana ang mekanismo sa kasamok ana ang mekanismo sa kagubot nga gipasiugdahan ni Lucifer mo andar na na bisag dili siya mo operate now ang nakalisod sa yawa kay dili siya tapulan gusto siyang malingaw gusto siyang magpulaw So ang iyahang pulawan, kinipong iya sa Dios. Pareha mong sila motibo. Pangitaon sa Dios ang iyang nawa nga karniro, biyaan niya iyang 99, kay importante man sa iya tong usang nga nawala. Kana siya nga prinsipyo sa Dios, prinsipyo po na siyawa. Kuha ninyo? Pasagda niyang kalibutan, 99% iya na apan dili na na makalingaw niya. Kay magpadayo naman lang na ng mga tao, magpadayo naman lang na ng gubat sa kalibutan, magpadayo naman lang na ng palatian sa maskubid. Matug si satanas, dili na na sila muhunong permanente na namuandar. Pero si satanas, dili ingon ana. Gusto siyang magpulaw o gusto siyang malingaw. O sama may iyan lingaw, ang gamay pundok sa Diyos. Ang lost sheep ni Satanas, ang Seventh-day Adventist Church. Busa, ang Seventh-day Adventist Church, maoy iyang kuligaon. Pamilya, injeksyonan na problema para masamok ang magtiayon. Pamilya, injeksyonan na problema para magsamok ang magsuon. Iglesya malampuson ang buluhaton injeksyonan niag idea nga makapaukay gubot ang simbahan gubot ang iglesia. ang misyon mismo siling ang dagan sa trabaho apan injeksyonan sa iwa, og divided nga mga opinyon og mga kaloyahon sa tagsa-tagsa sa mga anak sa dios og sa mga alagad niya gubot ang misyon og samtang nahitabo na lingaw si Satanas. Magtanaw siya, makaingon siya, ho, ho. lang sabwag lagkog binhi sa Trinity, guba ang doktrina sa Trinity sa Seventh-day Adventist. Nang sabwag langkog doktrina sa house church, ah, na, naanay na miha sa simbahan. Kay mag-house church na lang ning sabuag lang doktrina sa country living ah daghanang gibaligya ilang galingan ilang tindahan kay mamalit nagluti sa bukid kay hapit ng sandilo Iksoon, wa pay attempt ang yawa nga nilampos to destroy the church true or false hello ako usbon Wa paay attempt na ang Yawa to destroy the church that has really succeeded. True or false? True. Wa manjud ma destroy ang church. Pero ang another truth, wa paay attempt ang Yawa to disrupt the peace and order of the church nga wala siya nadala. True or false? Trogihapon, hapon every time nga naay kagaw nga mutugdon na agyoy nasakit nga na nga naigo mabalay mana, na mana. man na ma gina ma, nga nagsuon. na agyoy kasualti. casualty na agi og collateral damage ang problema anag kita ba na ang problema anag ang ato banang iglesia ang problema ba nag, ang ato ba ng pamilya? kay di pa, wa pa mahitabo nga mitog ang kagaw nga nimbiya ng kagawa nga way mga gibiyaan nga masakiton. Ang akong giganahan nga description mga iksoon, dito na ako makatunis Northeastern Mindanao. Kani ato Pastor, Pastor Lion pa ang presidente. Ingon siya, ang naandan gyud ining mga tawhana maunis sila ang tigkupras sa puwak kuha mo ana, sambingay mana? puwak tigkupras sa puwak ang buti pasabot niya ana tanawa ninyo kinsay nga das mga opsyot tanawa kadaghanan anak nila ang may mga kaluyahon ang mga badlungon, ang mga biklonon, nga og mag-meeting ang board, kana sila mo'y opuser. Nga og dunay plano ang iglesia, kana sila mo'y mababag. Kana nga klasis mga tao, maunay pinakadali nga maigo sa kagaw nga dalas hangin. Mutog dun man ang kagawa diha, dun nagay pamilya nga naigo. Apan, ngano nga importante kay ng puntuha para mahibaw ta? Kay ang iglesia nga maayong pagkabantay sa iyang magbalantay, ang distrito nga maayong pagkagalam sa district leader, mauna ang iglesia, mauna ang distrito nga walay labat dili madutlan sa mga opsyot. So, importante kay mga iksoon, ang numero uno ninyong responsibilidad, mao ang pagpasib-sib sa karniro. Numero uno. Huwag may laing anong mga mga pastors. Because pastors feed the flock. Peter, do you love me? Yes, my Lord. Feed my lambs. Feed my sheep. Numero unong responsibilidad sa mga pastor, mao ang pagpasibsib sa lunhaong sibsibanan sa mga karniro sa Diyos. Amin mo. Ang mga karniro nga kontinto sa lunhaong sibsibanan sa pagdumala sa pastor, dili mangita og greener pastor. Dili mangitag lain pang lunhaong sibsibanan. Nga naman, tagbaw sila diri sa ilang sibdimanan, sa sibsibanan, sa pagdumala sa ilang pastor. Apan, wak sila matagbaw sa pagpasibsib sa ilang pastor, bisag kinsa ang moingon, doon na may mas lunhaw ng sibsibanan diri. Dili gid po na mahitabo nga magpabilin diha sa wa sila ganahi. Maminaw gina sila. So, the most important responsibility of the pastor is to feed God's flock. Kaya na ay pinulungan sa in nga nag-ingon, will feed cows are contented and will feed cows produce abundant milk. Kuhanan ninyo? Kung maayong pagkapagsib ang mga baka ang mga karniro, ang mga kanding, bisag kinsay muhaylo nga tagagawas. Dili na siya madal. Tanawara ninyo na yung pinulongan nga gigamit ni Pablo sa Galacia 1, versikulo 8. Kuya, ano yung Ang nga gininin yung memoryahon. Galacia 1, versikulo 8. Unsa may warning ni Pablo. Ingon si Pablo, mga egsoon, ay magkalimot. Doon ay mga tao nga musuro'y ninyo. Ang may lang buhat. Uno otso. Even, oh, ayun. Magsugod ko sa size, Ang title anang size paingon sa Jesus, only one gospel. O saray, mensahe, o saray ibanghilyo. 6 to 10. I marvel that you are turning away so soon from Him who called you in the grace of Christ to a different gospel. Nahibolong ko nga nung ikaw karon mo talikod na sa imong nahibawaan nga wali ka ni Adto. Nga nung dali rekay ka mo talikod. Which is not another, but there are some who trouble you and want to pervert the gospel of Christ. I Aminaw mean, sa verse 8. But even we, or an angel from heaven, preach any other gospel to you than what we have preached to you, let him be accursed. Verse, eight, verse 9. As we have said before, so now I say again. If anyone preaches any other gospel to you than what you have received, let him be accursed. For do I now persuade men or God, or do I seek to please men? For if I still please men, I would not be a band servant of Christ. Atong kwaon ang kinauyukan sa kahulugan sa gipasidaan ni Pablo. Ingon pa Nahimo mo ang tumutuo kay nakabati na ka matuuran. kamatuoran. Nabay na mo. Gireview mo sa fundamental beliefs sa pa mo Nahibawan Nahibawaan ninyo ang pagtulunan. Gidawat ninyo gikinabuhi ang na bautismuhan mo, na himo mong sa iglesia. Karona na ay nidool ninyo, sukwahi ang iyan dala, kaysa inyo nang nadunggan sa una. Ingon e pa si Pablo, kadali po ninyong nausab sa huna-huna, ngano mang inyo mang talikdan, ang inyo nang nahibawan. Apan ang nindot ka ng iyang pinulungan sa versikulo 8. Bisang pagmanulonda ang muari bisag usanamo ang moari kon ang iyang iwali sukwahi sa inyo nang nadawat kani adto let him be a course unsa na sabi ni tong loha siya na di ko kalimot mga eksyon. pagkagubot sa northeastern mindanao pagkamugna sa gingan lanilag seventh day adventist conference church of southern philippines wa pa northern mindanao conference wa pa western mindanao conference polos pato misyon lugwa ang hilabihan kay kayano kaing doktrina unsa mang doktrina ha igo lang mo ang usa ka nga nanganbas og antipara or nanganbas og food products or nanganbas og uh, medisina or nanganbas og mga haplas mo atos o sa kalugar og moingon pagsuti brad adventista di ay mo din he anin balaya. o brother adventista ko brad gikan ko sa bayogan ni ako dire mga us na tingali ko dire nanganbas ko og kubido nanganbas ko og haplas apa nangita ko kadayonan nga adventista Uy, ko ka dayong diri, Ay, oo, Brad, gutas pagtuo ni dayon. kay mainit ton manta, mutagad o bisita. Anang gabi, eh, maayo. Tigo lang sa iglesia baya bayako, Brad, sa amo, dito bayogan. Ah, di ay, maayo, Brad. Kayna. na Abin ninyo, ana, nangaon, nag-worship, istorya anang gabi. Eh. Brad, pila na ba kakatuig sa iyo mong Ay, taot-taot na, Brad, 1964, pabaya ko na bati... Unsa saan na may mga katungdanan naagihan, mong naagihan. Nakaagi na ko, superintendent sa iglesia, nakaabi na naka ko, personal ministers leader, le activities mo na sa una, nakaagi na po ko, church leader, nakaagi po ko, Jack Conobrad. Kung saan na mong naobserbahan sa dinadaan sa atong misyon, sa tumbuhat? Ah, Kung saan na uh, mong um, kasabot, brad, kung saan na may pasabot. Kumusta man inyong simbahan? Ah, dugay-dugay na, brad. Mga 40 anyos na ni. Mm, naitsura sa si inyong simbahan, 40 anos na mo tagpila mo din inyong ikapulo sa skabuan. Ay, sa hybrid, makarimit ba yan? May tag 15 mil, 20 mil. Ha? 40 anos na mo, unya? na 15 mil, na 20 mil. O, sobrang na gana yung mo. Abot na mag 60 mil ron na nga mong buwan. Salad o ikapulo. O niya, ang inyong simbahan na anak lang yapon. Sabi ninyo, Brad, ang nakadaot ko dati ang mga adventista, kapiyong ramanggota, wagi taga mata, gitagatan, aw, bitaw sumay may sa aton district leader? Mo na kada buwan mag-collection sa atong halad o gikapulo, habuwa tanan. Si nagtigom kada sabado sa atong simbahan, mututal, ingunin mo, 40 mil na, mabot na ganig, 60 mil. Apa negahan ha sa tesuriro, habuwa magin sa 60 mil ninyo. Wag yun nabilin ang inyong simbahan hangtod ron maosagihapon ngano kay nagpiyong ta kung magmatata ta na ay giingon si ilin White basahon nato Brad basa pagbasa usara di ay ang irimit sa misyon noybe ibilin sa simbahan ang pangutana mabasa ba gina ang binasahan ng mga tawhana parehas giingon ni Pastor Lagunday kanina mubasa mukutlo o isumpay. Ang ikutlo isumpay. Sa dili na maong nga subject matter, apan, uksa sa cake pa na, hiwa ka gamay dire, mo hiwa na po kaspikas nga cake, o itapad nimo, mo, muna na imong i-present nga Mura na usara ka cake tanahon, pero gikan di ay sa lain-laing kinutlo. Kana akong gihimo sa inyo nga sample karon actual na nga hitabo dili na tumutumong istorya na unsa man gi tinuod Brad na ang tagbalay nga gidayonan kay ni accommodate kay nay adventista nga nagpasilong nga tiguang sa iglesia sa Bayogan ang insakto gebrad, Brad Retinayin mo ng conference sa Amerika Usara ka porsinto ang imong eremit sa sa konferensya. binta ang ibilin sa atong simbahan. Ana, de ay na, brad, ang conference. Oh, uh. Muna magpabilin ganita ang misyon. Ano niya ito simbahan? Na organize Seventh-day Adventist Conference Church of Southern Philippines. Uy! Pila katuig. tuig. Nada, pagkabuntag, abin ninyo. Pagkabuntag. karon sa Badubrad. Pasultihon ka na mo sa simbahan. Sulte. Sa may dili mo sulte ang usara ka pamilya nga nakumbertir sa usara ka gabi eh, nga brainwashing ni sa simbahan pagkasabado. Nakumbinser ang duha sa tulo katiguang sa iglesia. Nabahin ang simbahan. Ang wa mutuo ni Sumbong sa district leader. Pag atos district leader, nag apa ng district leader, di ka maumanubag o unsay isyo. Kita ninyo nga kumbot pa Kung kita nga magbalantay sa karniro, wata isyo, mag nga, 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 nga ta, inigbasa nila sa patriarchs and prophets, PP, inigbasa nila sa PK, prophets and kings, nga, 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 nga ta, nga naman, wa man ta kahibaw, wa man eh, ang isyo nga ilang gidala. Sila, gimastir manilandaan. Muna'y Muna'y problema. wiko prayer ko sa sindangan. Ingon si Judge Masiyas, grabe ni Pastor. I-recommend ni Pastor sa tanan natong itong eskwilahan na nga ang i-week prayer labi na sa mga eskwilahan na daghan ang Dili Adventist. Ang i-recommend, maong ang week of prayer, doctrinal. Kay wali gina, captured audience mana, tanawara sa amo de ring sais kabuok nga dili adventista sa estudyante namo sinto 106 kabuok nga dili adventista. Karon 103 ang mabotismuhan eksipsyonal na. Thank praise the Lord, kaayo judge. Siya i-recommend mo nga. Pagbalik nako sa workers meeting sa workers, ga-recommend na ko sa kaigsuunan sa mga workers. Agdahon gani mo week of prayer, kanading atong i-camp e karon. Kung saan e nang ikamp na to? Sa una, mag kapila ka dibusunal ang atong ikamp e sa Oskadlaw. Sahay lima kay buntag sayo mamukaw na ta before managan ang mga young people na anay dibusyonal o sa humans pamahaw na ano po, another devotional. Pagkaudto, another devotional. Pagkahapon, another devotional. O sa kaadlaw, usahay opat nga tos lima kabuok ang gadiring naas, na naasilatanan. Gi-introduce na sa atong mga youth leaders ka na ito. Kaya gihimo mang puna na sa panahon ng youth director pata. Nga himo tong doctrinal ang atong devotional. O himo na to nga ang call sa atong camping ang mga estudyanteng adventista muadto sa mga classmate nila nga dili adventista ipananghid sa ginikanan ang ginikanan malipay ramana kaya ang ilang anak mo join og camping us kasi libre kaon apan tudloan og first aid tudloan og ubang butang nga maayong values apan ay lang gininyong ikalimot tudlo igud po ninyo nga ang atong pagtulunan sa simbahan sama anang dili makatabako di maglikay sa droga itudlo po na nato kay mo na atong hapin kay tinuod man pud nga gitudlo tana apan doctrinal unsa nang hitabo sa tong mga ikam sukad na introduce na nga program grabbing bautismo ngano man doctrinal na ang ang point nang kumaon ni kun dili gyud ta prepared nga mo answer sa mga argumento unsaon man pag pagpanalipod ang kaigsuonan Surigao del Sur, district leader ko, at to dito uh, tigulang sa iglesia, sa pagkauntog yun, human mix sa simbahan, at tigulang sa iglesia, sa usa ka iglesia, layo-layo. Pastor, doawon tingali minimo. Nga naman, nagubot mi ron. Nga, nagubot man mo. So may nagubta ninyo. Na ay ko Pastor, ngagikas dabaw. Na nagdag tulo malita nga libro. Tulo ka malita ang libro? Nya, nya. Sa may nadawag ang libro, ipapaligyan mo? Ay, maligya ba, pastor? lecturer Ha? Ang iyan, tulo ka malita ang libro, Lecturer. O lahi ang iyang style, pastor? mag siya sa tubangan, sa kaiksonan, kakatag ang libro, tulo ka roh, Dini, laray ang malibro, laray din. Tulo ka ro, malibro laray. O niya, pastor, naasya yung lamina, gihikyat niya, sa palibot simbahan, lamina. wala pa may slide projector lagi sa una. Ana pa, lamina. Dini, katong drawing ko, pastor Pai pa sa una. Sinuat-suat. Abot diri. From Eden to Eden. Wow! History of the Church! Kanindot no? Eden to Eden. Course of time in history. Igo ang 1260. Igo ang 2300. Igo ang 457. Igo ang 3180. Igo ang 2780. Igo tanan. Pasti lang ninduta. unya ang iyang pag mga iksoon, ingon ining style. Dasyag stick, na iya diha. Nagkatag iyang mga libro, may mga bata-bata siya. Unong kabuok. mao niya ang mabasa sa Desire 268. Basa Ah, punit ang bata-bata. Desire 268. Mone, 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 Busa mga kaiksoonan, Ingon anang ang nahitabo og pagabot sa time nung mo na papa magbasa po ni most great controversy 369 basabran. brand. Iksoon, Ikson sultihan ta mo. Tolora ka tao, tolora ka sampol. Sa gipunit ang libro, gibasa ang referensya. Ang kaiksoonan naminaw captured na. Otoridad nin tawana. Paminawan ta ni kamatuuran ng iyang gidala. Did you get that? Ingko, nabahin mo. O oh, pastor, nadami kay maayo magin mo lecture, pastor. ini niya sa pahina, unsang libro ha, itudlo niya libro, basahon sa iyang bata-bata. Ay, kumbinsido mi pastor, di kaabot na po ka kutisyon ang basahon, wa nakamitanan, kaingon na. Apan, o butang pastor, nganong wak yung ko, ganahi? Unsaman, iyamang gibutang nga ang pagsiras kaluwasan between sixth and the seventh plague. Og iya pong gibutang nga ang pagbalik sa ginoo December 31, alas 12 gabi, 1983. Mabasa ko no sa Spirito sa Tagna. Niya, na nabasa yun. Sa pastor, sa kadaghanas gibasa, wa nagakuti ang kaigsuonan og nabasahan ba ginagwala. Ako nakaamgo mang ko pastor nga wa gina mabasa. Iko nya mutuo dai kay Nawa na koy mahibo pastor kay si igsuon pati bitaw tung sa katigulang tigulang Si igsuon di man Apan si igsuon pati nadaman. Di adto ko. Abot nako dito. Dito oi lamina. Gikan dihang kilira simbahan. Lokop ngari. Abot dito. Kit animo ang adan og iba nga nagfig leaves unya git pasuloob sa Ginoo sa panit kit animo ang kain og abel nga naghalad og prutas ang isa artist pud ang anak ayo po unyag, mo nang maayo pag kay lamina unya kit anemo hangtod nga re, sa uh, paglikoy sitira sitira na pagabot dito ing ko nga brother nagpasalamat ko nga ni sod ka sa akong distrito bisag wa ko kahibalo kay imong gitabangan ang akong buhat dire. Anak na kita, dili ta mga saba ha. Kita ang ministro, dili ta mga abog, dili ta mga saba. Ayuho nato sila dala kay nagreinforce man sila buhat nagwalim po sila samtang wa ta diha. Anak ang ato approach, dili pang asaba, dili pag debate, dili abog. Salamat kay brother Hanga imong gireinforce. Kay kaming mga pastor gamay ra mangyon mi di sisiti ko ako iglesia. Nya imo kong tabangan, lipay kay ko ana. Pero may usar ako kabutang na nadunggan. Giwali ko nun nimo, nga, ang pagsiras kaluwasan between the sixth and the seventh plague. O nya, ang kaiksonan di ganahan, anak, kay naman na slagda. Nga ang pagsiras kaluwasan, pagka ikapito kahampak, human, human ang, human ang siras kaluwasan, bu-bu dayon, uno, dos, tres, cuatro, ang hampak. Ah, oh, pastor, na amay mabasa. Ikoy, maayo kayo na ada yung mabasa. Pwede imong itudlo sa ako na kay taon taod na pugko nga nangita, pero wa ko kabasa pa ana. Basig wa na nako mabasahe. Na, pastor. Pero mo hangyo mo, pastor. Kung ni aka para mo ah, yung nun nako na ni ako sa imong teritoryo, mo hangyo lang ko na Pastor. Paminawa lang sa ko. Sa akong lecture. Nako, di natingali kinahang landrad. Imo lang isulti sa ako, asa nga pahina sa unsang libro ha, ang kutisyon nga nag-ingon, ang pagsiras kaluwasan between the sixth and the seventh plague. Kanara, og na na may pa man ko, nahuma naman kag-lecture, kabati naman po sa imon lecture dugay na namog irgo anang papayna pabaminawong gyud ko tim tindog sigsong pati. ingon sigsong pati. pastor kana kabalo kana baya sa akon dere nga ako indi gi ko iya masugot nga may tawo nga magsamok sini aton nga iglesia eh, ni kay nga, hindi indi kita maayo nga pasagdantang aton nga panon nga sudlon sa malubo bla Ano ah, na siya pero pastor amo na akon siling sa iya gayna ah. pero siling si sa akon Brad, paminaw lang sa, unya na ko koreksyon ni human na akong lecture, kung naakay makita nga sayo. Pasto na ko eh. Kag nakita ko, pasto, pagkatapos sa iyang uh, half day ng lecture, tama, gidman na ara, gidman gali, mabasa. Hing e ko, Brad, pati, o saramay ako, wag ko ng question sa iya pagwali sa inyo. Kaya revival man eh, ang iyang gihimo. Pagligon sa itong pagtoo ang ako rang gipangayo niya, ihatang lang niya sa akong referensya sa giingon niya nga mabasa nga ang pagsiras kaluwasan between 6 and the 7th plague o ang pagbalik Ginoo December 31 tungang gabi eh, 1983. Kanara! Muna na akong hangyo. Nganong dili muna niya ipakita nako, Ingon ang lecturer. Pastor, paminawa sa ang presentation. Ug makabati na ka, unya na question human. Tindog na pospati, Pastor, ako ang number one, yan nga magpalo, sad sinasapol, pito na akong maglecture-lecture na ng, nga, uh, hindi kita mo. Pero pastor, amo na, tama, ginasiling ya, mamati, kita anay. Pastor, mangyo kami sa imo, ikaw man ang amon nga, mon, nga uh, district leader, pamati Pamati anay, bala. Pagkatapos mo pamati, amo na na ato nga pastilan so. ni Jono. Sa may may mo na ko, giveaway ko, give Ikaw okay. Pero ayaw na nang tunga sa adlaw ha. So, okay ra sa imo. Usa ka oras tunga. I wala lang, lang. Pag lecture lang, usa ka oras tunga. Di tagi kabaldahon. Hangtod imong basahon ang kutisyon nga imong giingon nga naa mabasa. Okay ka na. Unya ano ko mo ba mo sagdan ni mo human sa imon lecture. Mag take notes ra samtang lecture ka. Okay ka na, uska oras to nga. Kay okay na mo ana. Uska oras to nga, okay mo, oras to nga. atong pa present down. Ang akong giapas ini nga maminaw ko niya. Ang importante makit-an ang referensya nga iyang giingon. Ingon kay okay pastor, okay. Ah, Pressure pod siya. Richard. Di na pod siya five hours. One and 1 half hours na. Ah, lecture. So God siya, siya lamina, kuha siya siya ang stick, o niya, Desire of Ages, 564. Ah, tindog. basa. Oh, anak po, mga kaigsunan. Sige lecture. anak na makita, Christ 46. pasa punit, basa. Opat kalibro, lima kalibro, pasa human ang Oscar oras nga. ko, e, okay, bro, Brad, human na ka. Ako, grabe na pong notes na ako. Human na, Pastor. Ready na ka sa interrogation. Ready na, Pastor. Iko, ganina na pagsugod atong gingon nga. Dili na yun ko unta, kinahang lang maminaw, kaya nabatian naman ninyo ang iyan lecture. O mag lecture na lang siya para nako review na. Kaya nabatian naman ninyo. Usaray akong ipangayo, referensya rin nga duha ka sa pagsiras kaluwasan nga between 6 and 7 plague pagbalik sa ginoong December 31 tong ang gabi eh, 1983. May nabasa siya nga na ingon na. Iyong kaigsunan nga naaman tingali pastor kay na, huma naman iyan lecture. Ingon sang uban wala ay wala ay nabasa nga ingon ana ingko wala gisulti na niya daghan siya gipabasa Unya gisulti po na niya, pero dili na nabasa ka na nga duha butang. Mura man na i to. Okay, ikso na mong subayan. Nga naman ko, ako naman. Puli na ko. ini, wag kita problema. kinood man gini. Siya danog si iba, nangitag paagi, maluwas nila ilang kaugalingon. Ano, ano abot diri? Hasti lang. Wag kita, hangto diri, wag yun. Wag yun mo, kaanggo. Ato matutanan. Doktrina man tos Biblia na ang putos espiritu stagna. Abi ninyo sa Henry Coixon, na ko ang point na niya na divert Sige sunod niya kay gipasunod man ta niya Sunod kita kay nakita man ato. Pag abot ni rinis sunod lang niya punta na taka kaamgungan na dinidi na di na ato. Pag kita sa sila nga, Ah grabe pastor, no may gani kinabantayan mo. Balik ko, seksoon. Pag sugod na to, giing nantaka, iatag lang sa ako ang referensya. Moingon ka, di lang yod, kay maminaw lang yun ko, kay makabird raman. Kung sa inyong nabati, nakabati mo nga nagingon siya ang pagsiras kaluwasan between 6 and the 7 plague. Pero may nabasa, wala. Gisulti niya na gisuportahan lang niya ang nakahitabo karon igsuon sa inyong pagsigig paminaw sa kadaghan niya kutisyon nga gipakutlo niya o gipabasa ang referensya nagtuo mo nga tanan niya ang gisulti insakto na wa natakaamgo nga giliko na niya dire nawa wa natani sunod lang pud ta ingon ana ang elemento sa pagpahisalaag yan na mo supak siya ikaw brother, ayos ayos ah. sa ako naman yung turno. Nahuman naman yung ka oras to nga. Balikon ta ka. Nabasahan ni mo ng kotisyon na o na nimo mo mabasahe. Nalimtan ra ba ni mo hala ipalugwa na nga kotisyon ka wow, The point is this. When you hear people who are disrupting the unity of our doctrine among the brethren, they usually can quote quotation after quotation after quotation, and in most cases, brethren listening to them feel that they are authorities. because they read but the truth is they are either manipulating what they have read or they're injecting the ideas and let the people feel that it was being read do na siya Mona na nga nalipay gikus gihimo nila ni pastor lagunday the administration nga gihimoan mo ani nga classes seminar ang importante ini mga iksyon, ayaw mo pagpasagad. sad mo. Kanang materialis nga na-research ni Pastor Lagunday, iya man ang isir sa inyo, tunipuna ninyo. Ang importante nga kapanalipdan nato ang atong mga katauhan gikan sa mga malimbungon nga magwawali. Akong isa pa sumpay sa katong bayugan. Nahilik na. retinay na conference na, giilog nilang atong simbahan sa Bayogan, Giilog kay giabog Manila atong kaigsuonan, sila may niokupar. Gilansangan sa sirip, ilang gilangkat, ilang gi, uh, nahimong kaso. Pagkakaso mga igsuon, nasunog. Pagkasunog, ang gipasangilan nga nag-arson, si Pastor Kalahat, si Pastor Pangan, murag opat man si Pastor ti, mo'y nag-arson. Wa kalusot ang arson, pilde, ongoing ang kaso. Eventually, sila ga-occupy sa iskulahan o sa simbahan hangtod na ta. na to, na anay court order na ato ang property. Sila gihapoy ga-occupy, dili mo pahawa kay makikamatay. Hangtod na isahan o sa kagadlaw ni ana na lak ginato, na lansangan ginato, o kita ginako-okupar, hangtod nga na restore ang property sa to karon ang, ang point na ko, Maone, katong panahon sa pagka-organize yun, ang nahimong presidente, ang ako pong uyuan, nga usa sa tulo ka mag-agaw, mapulos na ko uyuan, nga ang duha ng presidente na, si Pastor Bilyarin, Si Pastor Layon, pulos na sila na nga presidente. Apan ng ilang igagaw-igtagsa, si Pastor Arangis wala ma-presidente. Apan sa elementary o high school pa na sila, ang pinakamaayong muwali anak nilang tulo, si Pastor Arangis, munay na ilhan sa mga tao. Si Pastor Bilyarin o si Pastor Layon, dili ka apan sa lahutay sa dagat sa dagan sa panahon sila na nga ang usawala. wala director siya sa stewardship hangtod ni siya kyan haan siya kay nag-ingon na, naamay na kadungog yon sa mga sakop nga gusto gud po na ma presidente gatuan siya Siya, pastor panahon na eh. ni presidente ka organize naman ta pastor ang kuwang na lang sa atong papilis karon para nga may approval na ang Securities and Exchange Commission. Ang ngalan na lang sa opisyalis na ano po ang post, Pastor, ang presidente na lang. Ikaw, among mo ang presidente, Pastor. President ka. Sa Seventh-day Adventist Conference Church of Southern Philippines. muna na-register nila ang ngalan. O yun siya. Gistrengthen niya ang iyang kuerpo ang atong debatiro kao nga respetado ginato kayo sa tanang mga Adventistang debater, si Brother Rosignara na na ordinahan niya. Ingon nga, Pastor. Si Brother tumakay si Brother Gulay, si Dr. Sumuso, si Brother Ninial, na nga ordinahan daghan sila, Pastor. Ang ako pong igagaw, si Levi Saison na himong youth director sa Seventh-day Adventist Conference Church. Naapos sila, ilang opisyalis. O naa sila, si Dr. Abelianosa sa butuan na da og nagtukod simbahan gikan sa ilang retinay. nubinta sa simbahan usaray saray ipurwad sa opisina. Okay, muna ilang gihimapod sa ilang teritoryo. Nakabuhi ba ng 1% sa ilang nine nga sa local church nakabuhi ba na sa ilang mga pastor nga gipang ordinahan wala naglagot na nadugay ang matresurero kay mo pulis ninyal ug panukot sa treasurer Taon-taon mo abot man tumakay ah, taon-taon si, si, uh, taod -taod mo abot na pos ninyal tapot mo abot na pod si uh, gulay unya mo abot na pod si Lucinyara ingon ang mga kaigsuonan nga treasurero Arang-arang paning sa misyon sa una. Kaya ang district leader, usara sa, sa na, kabuk muduaw mo ka, usara sa uskabuan. Karoon sa retinae na, us ka kasimana, unom kabok kabuk mo doaw. Kaya ng ilang 1%. Hala, ah, kita na sila sa kalainan. Anyway, move on tapang kaistorya. Ang iglesia sa Esperanza, kanang bukid karon sa Agusan del Sur, nga duol ang mga sulat school. Esperanza, Munay usas, dakukay ang simbahan sa Adventista sa Bukid. Nahimo ng Adventista sa dihang si Brother June Mundihar, kulportor, gikan sa Mindanao Mission, a rather sa Southern Mindanao Academy. Unya, kulportor siya, nagwali siya, nakumbirtir ang mga nitibo, apil ang mga dato, gitawag si Pastor Arangis atong stewardship director pa siya sa mission, ug namautismo siya dito. Pagkaritinay na nila, ingon na ni ang kaigsoon pastor. Dili ba ikaw may namautismo anang mga kaiksoonan sa esperansa? Ang dakong simbahan sa mga manubo sa bukid? Oh, ako. Ito, ito pastor. Ito na ito. So, nila ang esperansa church sa bukid. Kanang dapit nga naas Junil Pirin karon Ito kasi dito. By the way, si Junil. Ah, Junil Pirin ba na? Yeah. Mamanayan. Oh. Ah? Oh. oh. si Junil, pa man na kayo ulit tao pa sad. Pero giordinahan siya sa misyon ngon nga ordained elder tungod sa kalisod lagi lugar lugara para ni Daryl Pamisaran di sa una atong giordinahan para makabautismos mga nitibos bukid nga dili kayo suklan abot nganong dipon mo manukol og imbitahon mo mga ordinado anang mga lisod ato aninyo haya na mamalibad kay mapugos intawon ta pangordin anang mga district leader ngawak pama... pa ordain elder si Jonel Caron makabautismo na dito ra paon teritoryo ha kay mura may authorization gyatag niya mo buntang istorya kadawat silag sulat ang mga taga iglesia sa Esperanza mo aris pastor Arangis apa nakabati nang kaigsuonan nga presidente na sa retinain o sa nang retinain offshoot sa so Seventh-day Adventist sabot-sabot kaigsuonan mga nitipon niya ingon sila, mo man ay namotismo sa ato, ato tigali ng tugutan mo, ari, ingon po eksoner. Pero lahi naman ng iron, upsyot ni biya naman na sa ato, naritinay naman na, kauban na ang mga upsyot, ngatig samok-samok atong gihatsa ang pulpito, aron nga maigo si Pastor Kamagay, panahon sa gubot sa bayugan, Na, na, na na lilatan na ng istorya. So, mubuunta, ang majority ni ingon nga, ato lang sulatan nga og muari sila nga magwalik sukwahi sa wali nila kaniadto sa dihang nga organize kita dire di na lang sila muari kay di man ta mamina og laing ebanghelyo pero og muari sila nga mao gihapon ang ilang iwali na pareo nato gisuwat na nila ging na nila nga pastor og muwali kag sukwahi sa imong giwali dire sa una may kadayunan ka may kakanaan ka pero ang imong giwali ka ng inyong gida karon nga nakapagubot sa iglesia, kanang gingan lag retinain, muhang iyo may ay nalag-ari, kay basig hasta paglusa, di nakakasakay, kay way mo hatod ni kay wapod, kay kahigdaan ni re, di gikaka, di man may musugot nga naapay laing wali. Ikso na kaingon ko, nakabasa mga tawhana sa Galacia Kapitulo 1, sa Paingon sa Jis. Kung nadunay taong muwali kaninyo sukwahi sa inyong nadungga na kaniadto, ipatong lo siya. Bisa pagmanulunda na, bisa pag na, gitunong na sa kaigsuunan. Wa kawali, wa mo si Pastor Arangis o ang iyang grupo. Hangturon ang espiransa atong church. Ligon ng iglesia. Kaigsuunan, ako na gigamit sa inyong ilustrasyon, kay daghan-daghan Ingon daghan ana ang sistema nag-baptize ko, sindangan, naputol man itong istorya ganina sa Philippine Advent College. 106, ah, 106 kanan isde, Sinto na SDA, 103 na bautismuhan. Apan sa taliwala sa kung ongoing bautismo ning dool ni si Pastor Paras, ang district leader. Pastor, ide. Pastor, may hangyo ang kaigsoonan nga ako nalay mutiwa sa bautismo diri. Duawa sa ditong isla iglesia sa Ramon Magsaysay, sindangan Eh. Nga naman, no, sa so may problema, Iksod? Na ang Amerikano, Pastor, kato nagdaan ng doktrina nga dili, dili Trinity, dili God ang Holy Spirit, kumao ba? Na ada eron. Oh, na ang Amerikano pastor ugang iyang ugangan si Bungkawil. Ang nagdaan na diri sa Mindanao si Bungkawil, ang nagdaan ng Trinity. Og naa mangali diha, remnant na, sali na. Actually, ang pagkabuhi anak nila, Ikson o gibuhi na sila, anak Amerikano nga, naghatag sa ilang swildo. Muna nga, sige kina sila trabaho pod, kaya di man na sila kaswilduhan, ugwal sila report nga na -ana ilang mga na dang sakop. Muna siya, ang kadaghanan sa hilo anak tuniti, na nagwali ko rin sumutya, maugi apo na, ang mga singers na ko, kani ato, sa President Pakusawis ng Mindanao Conference, nangadaha po dito, nangabahin. Pero among gipaagda, na nampong baya po sila, o akong giwali nga, wana gila ang simbahan. Ang balikos gino, kiniragyong na, tao ni atong great disappointment. Pinadayag Kapitulo 10, versikulo 11. Ako nang giwali. ako nga na ako Naapay bago o karon, idir musimang gikan sa ator, mugawas gikan sa ator, or mubuto nga bago o, apan wa matao sa 1844, after the sweet bitter experience, dili na mao. Ano akong giwali sila? Anyway, it's on. Dito, biyaan ako ang botismo Pastor Paras ang nagparayan sa botismo. Natagbo na akong Amerikano. Tinood ko no siya ng Adventista. Nabautismohan siya samtang siya serviceman pa. Kibali Karon retired na siya. Nakasawa siya anak ni Brother Bongkawil, Pilipina. Muna di Asia. O iyang gitudlo ang tinuod nga doktrina. Nga balang espiritu dili Diyos. Ingo nga, uh, uh, did, did, you, did you just claim today that you are a genuine Seventh-day Adventist? Yes, I am. I have been baptized and I am. Ingo, I'm sorry to tell you, but in the Seventh-day Adventist Church, we only baptize people who believe our 28 fundamental beliefs. And in our 28 fundamental beliefs, the fourth one is God the Holy Spirit. And we have never changed that because that has already been thoroughly studied. You say no? Know, people do not understand. That's why we have to make them understand. I'm sorry, brother. If you claim to be a genuine Seventh day Adventist, you are one of us. But if you are teaching a doctrine different from what we believe as fundamental beliefs, you are not one of us. And I myself, as president of this union, can drive you out because you are disturbing my cheek. I am a hen that can fight against a cat or against a tiger. Just to protect my flock. And I'm doing that. Right now, I'm telling you, in the name of the South Philippine Union Conference, do not destroy, do not disturb my flock here. Oh, I okay, will. Okay. If you want to argue with me, not in the hearing of these people, I am giving you a license to come to my office and we can exhaust our arguments to the last of our voice but let us not poison the minds of the people poison you are just depriving the truth from them no i am telling them to uphold the truth because when we formed the fundamental beliefs of the Seventh-day Adventist Church it took a long time before we decided that this is what we preach and teach and that's our doctrine now and you are saying you are saying contrary to that, you are not a member of our church. I'm sorry. But you are not allowed to say it. If you want to continue argue, come, come, to my office. I'll be there. Give me the time. Anytime we will face each other. Ah, grabe. Kumara na suku gud siya kaayo. Ingon siya nga muning gibuhat sa inyong mga pangulo. Gitapinan an kamo, wa gitsalipdan inyong mata. Wa mo na suku siya, suku siya kaayo. No, We are protecting our flock from delusions. We are protect, protecting our flock from deception. If you insist that what your doctrine is correct, you go and preach to non-Adventists, not to the flock, because they have shepherds, and I am one of them. And I can drive you out. Bia siya ang Andar niyang motor, kusog kayo, yung sagol singgit. Paggawas yun niya mga igunang nga. lain dia ini wala na espiritu kawa na gi espiritu gyud gitu. yang sinultihan sa iyang iyang reaksyon wa na gi espiritu ako silang gibasahan sa teksto sa bible ingon ko ang teksto sa bible simple kayo ang espiritu ra pod ang nagingon ono timoteo 4:1, ono unsa may giingon sa ono timotio 4 bersikulo 1 Ang espiritu ra gud poy nagsulti ug unsay mahitabo sa katapusang mga adlaw. 1 Timothy 4 verse 1. Unsa gisulat diri? Ang espiritu nga ilang gitalikdan mao ang espiritu nga nagtug-an og unsa na sila karon. 1 Timothy 4:1. Unsa giingon? Aminaw mo ha? Four verse one, First Timothy. Gaya po, ay. Maminaw ha? And the Spirit, capital letter ang is, divine. And the Spirit expressly says that in latter times, some will depart from the faith, giving heed to deceiving spirits, small letter, and doctrines of demons. Ikso Ang Espiritu nga ilang gitalikdan kapital, dili na sa ila dili na divine 4 verse 1 ang espiritu sa tinaw nagaingon nga sa ang mga adlaw daghan ang managpamiya sa pagtuo sa duha ka hinungdan number 1 sa ilang pagpatalinghog sa malimbungon nga espiritu dili kapital Og sa tuluuhan sa mga yawa. Sa inyong paminaw, asa man kinaiyaha karon nga nagbagutbot, nagsinggit, o ng hulga, dayo niyang lakaw nga pinabuto, brum, brum, ang sakyanan. unsa man to, number one, espiritu nga mapahisalaagon, or tuluuhan sa yawa. Isla both pastor, both espiritu nga mapahisalaagon og tuluohan sa yawa. Kay di lang. simple, kayo. Kana ang mga tao nga magdala sa imog house church, niya di na matukod, ay ginaninyog di batiha. Kay sulbad ang atong problema pag sa pagpinangayo sa kaigsuunan sa church fund kung mag house church ta. Why problema ang opisina? Tiwas ang misyon. Nga Di naman mangyango-ungo kay mag-house church naman tayo. Because house church is biblical. Did you get the point? Ayaw argumentuhan ang mga tawahan kay house church is biblical. Labing maayo kung ang kaiksunan magtigom ilawom sa kahoy para manimba. Labing maayo kung ang kaiksunan magtigom sa manlingkod sa mga bato sa panahon sa Sabado. Maayo na. Sa Biblia man na. Ano makikag-argumenta nila? Matinoon man na. Apan mamaya sila sa ato kay naatay simbahan, di na po namaw. Okay? Mua na mga tao sa inyo nga moingon pagsulti. Country living na ta. Ayaw mo pakigdibati. Kay naana sa si Espiritu Stagna. Country living ang maayo para na to. Tanawa, ragun nami kagayan. Kaya yung Pastor Lagunday na, may mga balays kagayan. Silingan, may nibalhin na po miglain, kagayan lang yapon. Sudad gaya pun. Pinamis lagi tas Country living. Nananum ko. Kaingon ko sa kaigsoonan. Kanang mo ingon o country living ta. Kay hapit ng persecution. O sana sa pinakakatawanan. Nga statement nga imong mabati sa muhaylo nimo sa country living. Kay kung mag country living ta. Kay hapit ng sandilo. Asa mang kanlugara karon Nga mo ato nga di ka matulutulan. Napay lugar kadagana ni mga di ka matultulan? O pinyo? Ah, na ako no, sa... Ah, ay? apa di ang atuan? Tultulik wala po sa mga atuko, kaya hindi kong tultulan. Ang point na ako The reason for country living in the spirit of prophecy is in relation to Revelation 13. Unsamai Revelation 13, Muabotan panahon, nga di nata di nata kapamalit. maayo ginang naatas bukid kay makapananom ta. Kay ang Biblia wa gud magingon og moabot ang panahon nga dili na ka kapananom og di na mo kapanghatag. Wa pay duha ka tuig e, ang among pagpuyo sa lagitas. Nananom ko og sayuti dohara ka buok. Pagtimbungan na maabot mag sa ka buok bunga. Di man po maayo nga ang pastor magpasag nigo kay mamaligya. Pasan si Mrs. Gulfan og nigo kay nag -distribute. Community pantry, wala na maligya. Gahapon ang na po miglakatan. Kay, pilaran na kapuno na nga kung sa palibot sa balay, magdungan magkahinog ng upat kabulig. bulig no, so, so, mo mo nagkaon. bisan pag naami manok nga sa gulan sa mga batag tahop, ang ang itlo ang saging nga dinugmok tagulag tahop di man na mahurot ah pasan gyapos distribute sa mga silingan, mo ingon na yung mga silingan, na po, <laughs> panalangin, mga tao lang, kaingon sa kupagsuti, grabe po ning kaeksunana, na, dugay na namuyo, diri, hasta saging, wak palibot sa ilang balay, hasta kamunggay, di po maayaw mga iksunan, Mag... pero mga lipay, tagaan, apanay manuktok sa balay, o sa mana, ay baligya, nga pako, ko ah, baligya, kami manghatag mig sayote, manghatag mig paliya, manghatag mig patula, apa nang inyong pako baligya. Ah sige na lang palit lang mig na. Wa mo mi pako, palit lang ya pun mi. Ang point na ko It's not an argument against them when they teach country living. It's good. That's good for you, that's good for us. And we found out to be true. But to leave the church and to hate the organization, and to make issue against the leadership of the church is wrong. Muna ay trabaho sa Advent Messenger. Kamong nakabasa, anang inyong mga social media, nga taod-taod lang na ana, si Ganon Diop, ang atong uh, Paul sa Jaya Conference, o si Elder Wilson, humangyod sa Jaya Conference Sisyon sa Dallas, uh, rather sa uh, St. Louis, Missouri, nakigtambong dayon, uban sa mga sinugo, sa Papa, kalabot sa environment. Nabasahan ninyo. Ipasa ra po po na ito. Nana, nadaanagin ng Adventist day, eh. Nakikumbuya na sa mga tagapapa. Fake news. Fake news. Na inaabot sa inyong social media. Ang Roman Catholic Church Diris Amerika nagpile og kaso against sa Seventh Day Adventist Church tungod sa ilang pag-imprinta sa Great Controversy nga nagtudlo nga ang papasiya maoy uluhan sa mga pagano o karon siyam ka hus, husgado sa Supreme Court sa Amerika onom ni ini ang Katoliko mapildi kita ini iampo ni ninyo ipasa ni nga news aron iampo ang kaigsoonan pud kabasa ipasa pod. Hi Ikson. Tanawa po ninyo oy ang news. Daghang ka news Ikson, grabe gyud. Grabe ang news. Any issue that destroys the confidence of the brethren against our leadership and against organization, erase that, delete that or block that. Mauna ang mga uh, social media sama sa Advent Messenger. Kanang ang preacher dot kay tanaw nang iyang globe nga gisil arirungan pod og pako sa manulunda nya Advent Messenger unya ang preacher Black American bantay na ninyo. Maminaw mo anak mo mo naminaw ni Bilyaber. Madamos kanindot sa ang wali kay maayong magis Bilyaber mo wali di man na true or false tinood man gina. True gina. Apan pag-abot anas tumoy, Ikson, Sanhedrin, ang Executive Committee, Ginoong Hesus Ang nagpalansang kang Hesus, ang Sanhedrin. Mauna, ang tumoy sa wale ni Bilyaber. Nga nung naapay Bilyaber hang tudron, kay na ay supporters. Kung wa na ng supporters, o sana na, na sila o ba Pero kay naapa may mo support, buhi pa ang organisasyon ni Bilyaber. Okay, John, so na abot na ang time. Kay ang akong time, nilapas na gani ko gamay. Ay, sakto na ma'am, 10.50 uh, fifty, uh, yun. Okay. Ah uh, de nakoka open so open forum kay si Mam Ma Pido na naman. Na nasya. Ah uh, karong hapon ko no may open forum pero indot gutug na atay open forum para maka discuss ta nga ke kay maminao mo. Maka feedback sad mo. Unya may sgutan in more details and more specific ang situations where you are in. God bless you. Atau pakpakan maka egsonan si Pastor Edwin Gulfan Now Unya uh, balunan. We'll be giving you five minutes break while Doctor Pido will prepare. sa atong hangyo nga niya nga, nga siya ang mo discuss nining topic table manners imo unahon yes unsa may angay natong himuon kay ang problema gyud nato sa distrito kinibitaw na ay mga fellowships na ay mga associations panahon sa tingkaon mulinya bata kauban sa mga kaigsonan, then uh, uh okay ra ba nga mulahi pud ta or kining unsay atong itudlo panahon's fellowship mga kabataan nato or uh, dili man ato tingali sa akong sa distrito nga magkuha buras ka pagkahuman ilabay ra and other more nga mga ethical issues when it comes to kaon-kaon kay importante ni nga ma-train po nato matudlo ma-share nato aron sad maedukar ang ato ang distrito when it comes sa mga dinagkong katiguman etiquette Maitung pagkaon. So ako ihatag ang panahon ni Dr. Oliver Piro. Let's give her a big hand.: Good morning It's still good morning. We have 60 minutes before good noon. I'd like to say good morning to all our teachers. I'm informed that we are live right now and we have teachers listening. Kamusta uh, kamo? And uh, we wish you were here, but I'm uh, looking forward to meeting all of you on August 1. That's really 1, 2, 3, and Anguban Pajud, Hantot Pajud 6. That's a big These are two big events at Mountain View College the, during the first Week of August, and I'm just very happy to have Mom Gem as one of my partners. Very dynamic. Thank you, Pastor, for inviting me. Kini atong topic If you ask me, am I very confident? Am I a guru on styling? No, I'm not. Kaya, it's, uh, this is a topic na I would say, all of us should be learning together. No? Um, I, I would recall, kining the pagkahuman jud ako panganak sa first nako no nga baby i was at Quezon City then working with, uh, with the government out of nowhere nanawag ako mama ay ko ma kumusta i thought it was an emergency Kaya nanawag siya kaya pala nitawag siya to tell me just one thing ang sabi niya being ayo pagkalusyang Huwag mong pabayaan ang sarili mo. My mother is Tagala, good ba? So, well, sabi ko, why the big deal? I'm married sa kung una-una ba? Kasi basta, ayaw, ayaw sugot na malusyang ka. And then, the call ended. And it was a casual call, but the impact, ba, lingers, bitaw? Lusyang na ba, jugo? I mean, these are issues among women, really. And um, second is, pagka-administrator uh, nato sa SBAC din, every time, um-retire o mabalihin ang presidente, automatic ang VPAA, Vice President for Academic Affairs, would come in as president. And uh, during that time, karapitong nag-ilog pang imong feeling, bata ka, kasi sa EUP bata man imong kauban, youth man, so, sabay-sabay uh, juga -sabay on sa ilang ganahan nga sa nina, basta, acceptable lang, I go with it. But when I was, say, OIC, dako ng problema kung sa ma'am. Okay, would they, I was, how old was I? I was 32 when I was VPAA. And I was OIC. So, naglibog ko, kung sa akong kailangan suuton, para respetuhon ko. Dapat ba, katong medyo seryoso dito atong sanina, kay basig dili sila, I mean, how do you represent the college? So, do I stick with my old style or do I create a new style? Para may pagingon ingon nga, the OIC of South Philippine Adventist College, may po sila kagalang-galang. Di ba? So, ano ba ang kagalang-galang? Katubad yung mag -kuanta. But, you know, the truth is, nga nung kinahanglan storya ni is, people judge us by how we look. Kaya na pagtanaw lang sa imuha, they judge you whether you're educated or not. You're well-bred or not. Asagikan imong pamilya. People are judgmental, you know? And this topic, pag sa so women's ministries, ura ginahisgutan biya po niya for me. But I wonder whether this is discussed among men. Naghisgut ba ang mga men? Mayroon kay nanay Adventist men, no? Warag, I think Well, we have women's ministries na natay Adventist... I don't know, how do you call it? Pero, wala counterpart siya, like Adventist uh, men. Men, wala like sa men siya nga ministry and they will talk about personality development and all sorts of uh, issues among men. That's a good development sa itong church. But let's talk about this. You know, men, why I centered on men? Because for, at first, I thought, majority diyan mga lalak, mga pastors. So, I did not know nga... Uh, with uh, spouses, but given that we only have one hour, we cannot actually tackle the men and the women. The women have big issues, you no? in styling. So that would take like half day. They makaya, they So we will focus on men because the truth is, kini daw mga lalaki pagkabata nila ang mama gabuot on sa isuoton. Pagkadako, dako, ang girlfriend mo yung mga nga, no, you don't wear that. You wear this. Or, dapat yung ang cologne. Or, you have to use, you know, de deodorant or what. Muna yung Pag kami nyo, ang asawa ni Diga Sulte, mo ni Soto ni Maroon. So, they have always been dependent on women. So, probably, more like, they don't mind talking about this. Kasi like, they have the women to to take charge on what they wear. But this one, this approach now is this. For the gentlemen, this is what um, styling guru say about how we should style and groom as decent, huh? Decent men. And for us ladies, it's more on now uh, being guided kung Kung sa dapat ang isuot sa atong mga husbands. Okay? So this is all for our you know, growth. Everybody, whether you're a woman or man, we have all different shapes. And every shape has an issue. So if you go with a rectangular, mura kag stick, usually kini mga tagas, niya slender, they're the rectangular. Ang inverted triangle, mo ni sila ang mga macho bitaw. So they would sometimes if wrongly styled, magmukha silang dili proportionate ang lawas. And the problem with uh, uh, inverted triangle bodies is lisud daw ni pangitaan sa market og og uh, fit nga naman kay gamay ra manggo daw ang mga fit nga tawo so the industry is really more on the norm nga unfit all right? and the next is the trapezoid mga well, medyo normal-normal gamay. And then you have the triangle. Daghang mga lalaking ani. The bigger the belly, nagkaka-triangle nga. So, ang issue is here. Di ba? Ang ang pagtago ng dire And then you have the oval. Kaya siya, no? Pero, for every shape, there are always styles. No? So, generally, because the presentation would be longer, kung asa imong problema, you address that. For example, the, the um, triangle. The triangle, no? Drooping ang shoulders. Diri ang dako. So what do you do? You compensate with something like jackets or sanina nga medyo mo ana diri. Mo form. No? Ayan. Structured ang imong top. And then, ang diri, ayaw ni siya ipa -emphasize. This one gets emphasized when we wear ka ng fitting bitaw kayo. when when you have an accessory that makes people focus there for example the ko buckle belt nga kinauboy so imbis diri diri kita no and for example if you're not too tall ang issue nato medyo kita taas then you don't want nga ang look would be cut Kimsamot ka kamubo. So, it has to be fluid. nang, if we're medyo chubby, niya dili kay tataas, then we go for darker shades. The dark blues, the blacks, no? And then, kanang huwag tuloy-tuloy siya, dira. Para magmukhang illusion of length ba. So, mo lang na siya. So, ako, I have my issues also. And we men, we have a lot of products to deal with these issues. It's just whether you're able to breathe or not. So, la. So three ingredients in choosing a wardrobe. One is fit. Guot ba? Luag ba? Another is cap. Kena bang sharp or law? Medyo. It's really on asal. Oh, asa ang cut, asa ang fitting, asa ang medyo loob, and the color. All of these actually matter. So what I did was um, I, I read articles on this and just we're lang yun ang gather all together on unsa usual ng ginasuot sa to mga past, uh, to mga husbands. Number one is barong. Tanan ba tagas o to barong? Yeah, short sleeves, long sleeves, and this A barong will still be in style in our modern times. Naman, because this is our national identity, we should never take away. I'm just happy that um, the government now is reviving this art, no, in making barongs and the craft of making it and even the industry. So, buhay na buhay mga designers on barong. So just so if you go to Lumban, Laguna, it's really a paradise of barong. dili kayo siya mahal pero didto ang mga maayo ka mga design sa barong so daghan daw front design shapes pixelated kayo no there's this u there's this i there's this v and there's that special ana no depende usang barong ang naakita and there are like different styles there's pichera this is the very classic no And then there's pichera with side patterns. There's raya. It gets complicated. Unsa inyong gusto diha? And then there's also the batok. Meaning batok kasi sa Tagalog, batok man no? So ibig sabihin, ang design focus diri. And then there's batok with sleeve pattern, so dili lang diri ang design pati diri. And then there's scattered. Um another is the special, then special with batok and all over Calado. It depends upon what you want. But in our case, you know, the more complicated it is, the more expensive it becomes, correct? So, if you want to look classic, and then, lalo na nga, we cannot afford so many barongs, pa ulit, ulit let's go always for simple. Pichera will always do. Okay, the more ka nang stunning, like, wow! The next time they see you, it's not, ay, nakita ko na yan kasi people remember eh but if you go for classic and simple kahit paulit-ulit mo yan just bear it with confidence and people really just would remember how you bore it and then how confident you were okay so mo na siya so how should barong fit lahilahi tag style ang uban kay they want to look baggy with the barong meaning gusto jo loose no ang uban ganid medyo mo fold na diri gamay mo baluna so paano nga ba sabi nila, the collar should hug the neck. So, dapat, kana lang one finger, maigo. So, yung ana daw, so, dili kay anak, nga makita ni mo diri ang collar bones. Aha. It should be fitted. And then, the seam where the sleeve attaches to the body should not go lower than the point on the top of your shoulder where your arm meets your body. So, asa man ang cut, should it be here? or here. Kana yung end bitaw sa iyong shoulder that will make us make you look smarter. And then fits comfortably around the chest, the armpits, and the craw, and across the upper back, giving you full range of motion. This is the problem. Kaya na -ay mga slim fit karon nga mga barong, yes? And we love looking at people wearing slim fit. Kasi they look so celebrity. Na, nagwapo kay barug, ana labi na pag slim niya, slim fit. Wow. Problema is it's really fit. Oo, li sudubuon, li nagplan sa kana pabutang nga sa kumplinan siya pagtanggal o sa'yo matastas pa kasi nga it's it's so slim. Pero ang usana, you can your slim fit but make sure nga lalo na when you breathe, you cannot do like kasi naka slim fit eh. Amen. Ah ne wa, na khanga raise raise the tag hands, correct? So ana asha. And then um, the sleeve length should come down to the wrist. dilit, where with dealing an taman? Hanging. Ni ba? But it should not also be inana ana. Ng matabunan. It should be ana siya. Just cover the wrist. Okay? And then the barong length should come to the bottom of your butt. Meaning. Asa ba yun, taman tama na ubang barong they want it hanging. Lala nga slim fit slim fit. Ayan, they want it hanging. Oba naman talaga namang ganon. So ano ba? Uh, you look at your butt, it should cover your your behind. Yan. So ing ana lang yun siya. Another issue is um, what should be inside? Usually, ang barong if it's not jacket barong ba tawag medyo thick na it's really see-through. So what you wear inside really matters. For example, ini yung barong cinco mil. Okay, kasi unisimos. Pero sinoot sinuot nyo naman dyan, sandunga nga, usay na ba yung logo, gibali Di ba, na mana, t-shirt, white nga, na print, balihon. Ano yung nag-match mampod ko nung high school? No! Hai, the inside really matters, no? So, you don't want to show a lot of skin. Mojo daw na. Alright? So, ang, ang kuan is, sometimes, we use wapo nga barong, and then we use t-shirt nga medyo buka-buka, ju -buka, dili, dili na siya nice. And then, see-through na see-through, super sleeveless. Dili po daw na siya nice, because it will look cheap. So, ang ideal daw, if it's long sleeve barong, Then, you go for your ingani. Ah, uh, pag natay kwarta, magpatahi na lang tag-custom made, no? Nga ani. Uh, pero kung wala tay kwarta, then we go for the long sleeves. Di ba na, na siya, partner ng long sleeves. Yan. Yeah. And then, um, when you use coat barong, baga-baga man, then we can use whatever is available in the mall, nga mas mo bagay sa ato. Ah. Another is don't attach a boutonniere. What is that? Kini bitaw magkasal ang mga na may mga coordinators diri sa kasal no. If I'm wearing barong, diri kasal magduha-duha jud ko mudawat bako anang ibutang bitaw diri. Nga bulak. Diba they pin on you as if it does not mark. Kuan mo gay <laughs> na kanang very very Um, sensitive ang fabric sa, sa barong. Ang sabi, don't do that. You can do that with suit. didi sa lapel ginabutang. No, this is the lapel. You put that there, right? Ayan. Usay pa yun, ako kayong bulak, di bugat ka ayo. Buslog na siya pagtanggal. So I think word of caution na lang for all of us to respect also those who owns barong. Kaya maulaw mo ka, no, I won't accept. I'm wearing barong. Mahal. You don't do that, right? Kasi na-offend naman sila. So tayo mga coordinators, don't insist. Kasi kawawa ang barong. And then another is, barong is a formal attire. So, button up. It, it's not a design. Dili siya pareho ka na bitong casual, bitong nga long sleeves nga. Pa-open, open dyan, pa makita mga hair, hair, gamay, dra. No. It has to be button. Kasi nga, it's formal attire. Okay? So, that's it. So, in any daw, if you, it will look like this if you're wearing kenisha. Yan. right. And they said, don't, ayaw daw ni siya i-insert. Ah, <laughs> uh, Dili daw na gina-insert ang kaning nasa sulod. So, ibig sabihin, it should not be very long, no? Kung imo nang ipa-tailor, pero kung nagpalit ka, insert yun din mo, kaya di mapod makita, pod kay siya. Ang I think ang reason is um, it has to look seamless. Ma-appreciate yun ni siya buo ba? Kasi it's, it's an art. Pag naadira na makita ang buckle, tapos ang imong pansa dayon, I think it distracts the art. Pero, I look at images on how uh, celebrities use it, nag-insert naman din sila sa loob. But I think it's just the appreciation of the art that they want to preserve. Another is suits. Kining, I wonder if you're using Americana. Uh, say ako sa'yo mag-alig-alig, yung tag-Americana, gwali, alas dusis, on, on top, no, niya. Pero ito, good bang God. Why is that? Because I do that too. Right now, this is a test of patience. in it ni But anyway, why do you, Because there is a perception na, uh, When you're using Americana, it looks regal, it looks classic, it looks very respectable, correct? And then, juga got it, you're Americana na nag-ana-ana? No, it always boosts confidence, right? Yeah, it's smart. I'll tell you, you know my Ateneo, I had an Ateneo professor. He comes to our class Americana every single time. At grabe d'yo niya, pila rami, lima rami kabukayang estudyante. And it was the only class. They had to travel from Samal to Davao just to meet us, Nakamerkana. And we were wondering, we were in jeans and shirts. And you know, class. Ganito lang talaga ako magdamit. Because how I dress up is my way of respecting my students. So, I guess, if you really want to respect people who are listening, ay, to me. So, we are important kasi nga, Naka-dress up well. So let's talk about suits. When you're at the MVC, uh, you will enjoy the suits. But when you're in the city, and no AC, wala well, like aircon, uh, that's a good luck to us. So, okay? So single. There are two general types of suits, Americana. Single-breasted and double-breasted. Pag sinabing single-breasted, it does not overlap. Uh, dire lang, hanggang bang. usually, two. Two buttons lang. Double breasted, overlap na siya. O mukhang masosyal, no? Kasi you you had a button inside and uh, you also had a button outside. That's overlap. And if you it's your first time, dili or you ka ng ka sanay using a markana, or di ka ka, ka comfortable but you have to wear. Don't go for overlap. Dito sa classic nga single breasted. No? Don't go for double breasted. Especially, kung medyo chubby-chubby hunta, or dilikay tataas, don't go for double breasted. Kasi, it's it will make this part here, kanang busy, and you know, medyo ma-protrude siya. So, bagay siya sa mga tagas ng double breasted. And then, so gano'n, this is how it looks. And when buttoning, double breasted, It has to be closed. Kasi ang pangit nga, kasi it will dangle. When it's double-breasted, naamagunay na ka ng extra tela diri. Kasi it has to overlap. And this one, yeah. kung open ni eh, mo, delicious smart. Kaya nga, it has to be closed. No? So, close, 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 close. Optional lang din ang sa picas para breather. And so, it's like this. If you only have one button, it always has to be closed. Okay? Well, if you're, this is formal, ha? Close. But if you sit down, please open it up. Kay mabuto. Pa! Balaw tagpangita sa mga butunis, ana. Tanggal dyan na siya. Manang Then, then if it's double, close the upper, open. kasi usually, it's really tailored nga fit dyan na siya. Na, para nice. And if it's three button, then optional ang taas, but the, the center has to be closed and don't close the third button. So, you will really look like this. Ayan. Di, ba nice kayo? Ayan. And then, another is the drop of the shoulder. Consistent ha, pati sa barong. Diri na siya, Kung asa mag-end ang dira. Ayaw ju diri. Okay, mudaku na juga ayo, no? Don't wear padded pod nga. Too much padding. And then, another is, know that there are three kinds of lapels. Kaneng, warag, ana ah, siya. Very formal, and there they speak lapel nga kaneng. Na siya, di baklaro, no? Pero kina siya kaneng nabitoy. This is a lapel, right? This one, this is a lapel. Kaneng, ana ah, bitaw kayo? Mana, That's ah uh, yeah, anagamay lapel, lapel. But this is one is a notch lapel, lapel. Yan notch, lapel. Ang ang very classic is this notch lapel. So, ingan siya dapat. Yan that's how you do. You wear it. It will really look nice on you. Kung di tapos siya kambo, di taas, drasha. Align. Another is this. Ensure your jacket is slightly. fitted in the waist area. Ngano man, if it's not fitted in the waist area, then it might look like a scrub suit. Hanapit ang sa laboratory. Ah, di So, kuan din asya. Tan apo ninyo nga dili. Ay, comfortable ko ani. So, okay ra jud kay nga medyo loose. Pero mas guapo jud tong fit. Anyway, you don't close naman da button sa silong, no? Ing e, ana siya. So, it you will have a dynamic look. Apo medyo cut gamay ba na. And so this tells us nga it really matters nga maayo ang tailor. Kaya say kung magpatahi tag barong, dili kay nice ang tailor, ang fit ba medyo lousy gamay. Uh, and so another is this um, avoid extra pockets and fancy stitching. If you you may find this very fashionable, right? Kung si Pastor Swiko mo ana wow di ba? Diba? So social sa kaning ukay-ukay niya nakuha. Wa <laughs> na ko ko nakuya. na ukay-ukay no, mo palit kag singkumin as ukay-ukay. No? Pa bright lang jud ta, dry clean lang katapat. So kana siya. But if it's going to be elaborate, yun yung sabi ko, people will remember. So the next time you wear it, ay nakita ko na yan. So ana siya. And then Uh, Kinidain ko design sa packet would determine whether it's casual or formal. Pag Patch pocket, kaya nabitaw abri dyo dira. Nang abri bitaw dyan, no? Casual dyan na siya. Ayaw dyan na ninyo sa kasal. Mayroon na siya ka ng pang-casual attire, nga medyo bugnaw nga panahon. And then you have a flap pocket. This one is a flap pocket. Medyo-medyo na siya ka ng formal. But if you really want formal, ka nang wala ni siya, but there's a pocket right there. pag anak Oo. that's what we call jetted pocket right and the next question is what to wear akong papa na to she style nga pants mao ra jud to usala jud ng pants niya nga naglahi katud-an sa kasal sa hood. pero yung pants pari pare jud na shek design color lai lahi og tela what to wear if you want to go for a modern classic look you you use this oh, flat front trousers So, sirs, no? Flat. ano Mamaya mauso ka But kung medyo, chubby tagamay, we, we go, we, go, for pleated. But either way, these are both acceptable. Okay? On oh, a pleats, pwede wala, no? Okay? So now let's go to denims. Should pastor wear denims? I have not researched that. Can we wear? Provided it's Levi's. a Wrangler Webster <laughs> I should have I should Ellen G White kamo Ellen but should we wear denims um, you know there are different types of denims no there's the skinny jeans should pastors wear skinny jeans slim fit mm -hmm. regular fit and there's there's loose fit like like no Pero naabot dyan time, tong high school may nga, lawlaw dyan is in. Padakuay dyan siya, no? Padakuay dyan siya niya. Lawlaw -law din po din na t-shirt. Ikaw dyan pinakagwapa ato nga time. Na elephant po ta, nag-boots, nag-bootcut po na. Oh, fit kayo din, para best player. Di ba? Oh, Because it changes over time. But these are the classic looks that never go out of style. So, as to whether pastors should wear jeans, I, I'm not really sure. But many pastors wear jeans for casual attire. And I, I don't find anything bad. But you know, the origin pala of uh, wearing denims uh, 100 years back, these were uniforms of prisoners. And uh, I think prisoners are in. So, we adopted their fashion. And then we said, it's not enough. Dapat gisi-gisian na ito gamay. I stonewash, stonewash gamay. O, oh, di ba? The faded, the better. The gisi, the better. The higher the gisi, the sexier. People have their own way of making it look in. So, tips. Keep your jeans simple and basic. Alam mo, kahit isang jeans lang yan, basta, basta it good fits well on you, Um, and it's durable. Usa jud durable, no? Kung namaay unta nang natay guapo jud kahit isa lang nga jeans and then keep your colors basic, please. Na tay mga kuan kana mo sale bitaw sayang. ang mga color orange say yellow. Ah, di jud kay ang ana no mura sayang. Ayaw ha ng malingian bitaw ta. Mga violet, Dili siya okay. Alright? right? Ha ma Uy si pastor. Wow, karon mo, wow, mga dua sila sa wow. Aalanganin. Uh, Ayaw na lang Jude. Oo. Uh, uh. Wow. Anak, so another is um if you want always go for the straight cut, no? Ah, uh, avoid na lang siguro tag skinny jeans, ug dili kay nako na, na makuan ng mga pastors. Oo, uh, na na lang sa adyo mag skinny jeans dyan. Ayan. Another is this. We have to, uy, daghan magpadyo nisa sa, magbantay ta, sa ukay-ukay. Dagag, kuan? Niya, daghan po, usay, napadyo sa mga babae, napadyo yung lace. Oo. Uh, napadyo yung gisi, napadyo yung gi, borda. Mujo daw niya itong i-avoid, No? We don't want to be head turners, and then big pockets The bigger the pocket, the bigger your your behind will look. So if we are like medyo dako ko di ka afford atong dagod kaya nga pockets, and it does not look really smart, no. So and another is <laughs> we know this, but sabi sabi nila, when we wash our clothes, turn it upside, inside out, and. ayaw sila i-direct sa san kay sayang kay ma ang atong kuan. 501. And the t-shirts. Should pastors wear t-shirts? Why not, right? Kahiyahay ra, no? Magwali nga nag-t-shirt. Diba? Tanan pwede di mahimo. Kasi nga, relax eh. Pagkalamit mag-t-shirt. But there are do's and don'ts when it comes to t-shirt. Ah, uh, one is, it's not, don't just buy it because it's on sale. Check what's printed. Sometimes, um, <laughs> na-excite ko. Wow, 100 lang t-shirt sa SM. Palitan na kong anak. Ano niya, ako mag nagbantay. Because it looks formal. Nakasulat pala, Ma'am Gem is savage. So, <laughs> really? Iba ko pa suutun, ani. Right? so be careful. Um, when daghan naman sa ato jud more than na mga le, uh, below 25 years old dere. Eh? Ay nice. <laughs> Orang nag advance. magpaspas paspas kay aging process. <laughs> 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 Joke. Ah uh, yeah, ang sabi is uh, when we already 25 years old, let's avoid kana mga slogan slogans, no? kanang mga, mga ang mga ang picture dira kay katupang sila hukhugan, mga wrestlers, you know. I avoid na na daw nato mga, mga comical slogans and sporting siguro ane, I think this is how it applies. We want to be casual, we want to visit probably homes. It's it's good to be comfortable, but you know, ang sabi nila kinibitang sporting wears just like this. Wow, mal kay ni ba kay Adidas or Fila. But these are weekend clothes. Ah, uh, this is not an everyday casual wear. So save that for the weekends, sabe. Another is uh, when we're already 40s, as I said, check the prints. Di na judaw daw bagay sa atoa ang kaning mga print-print nga graphics, no? Magbantay mo kay naapoy mga brands nga ang ila yung ila yung design our skulls kaya nito mga ing ana be careful because if it does not reflect our belief then we should not be wearing it another so oh what should you be wearing as pastors for your casual attires tedang smart kasi pastoring. Eh. Oh, magbantay juta I re recalled my father one time na na siya'y kuan program ato sa pangutana pastor man siguro. Di, bago kay dakong coverage ato sa Hope Sauna. One day, na malingkis lang mama no, na malingki. Ana ah, siya. Ala, ikaw ba itong nas TV? Sukad ato si Papa Taga ad itong palingki ga-insert na dyan siya. But you, you know, because when you're pastor, you're representing a group of people and not only representing a group of people, a church, an organization, and more, you present God. So, kanang how we look should be representative because you are agents ba? You are the extension of heaven on earth. So, moonang, I think, what we look really matters. ah, uh, Nay-uban po, may ngon sila nga. Because we want to look humble, so, di jud magbarong magguandalo say gisik gisik kay lang, pastor i have no question on humility but it's more on the role nga ginagampanan because you know church members ako if my pastor looks really good like pastor lagunday i would say confidently sir ma'am my pastor di ba you're always proud to to introduce your pastor as someone who represents you and your belief. So we'll just play with color, shades, and stripes, and asya. Another is shoes. Um, kini medyo dili kita nag-care. Basta shiny, basta kuan, it looks good, okay lang. Mamaya na po nang mag -ila, -ila lang ta sa different types of shoes, lalo for men. Ha? Di na ito mga sneakers. One is what you call the loafers. Um, yeah, Some would take this as a for for formal occasions, ang sabi these are casual uh, shoes, okay? The loafers, and then you these are brogues. Uh -huh. I love brogues also, kaya for women brogues, no? Kaya it's known for is decoration ng holes, holes, ano ano? Nya makita niyo ka nang naaywarag ang nakabrog anak na pitoong Uh, bird on flight and design, yeah, that's brogues. So you, you can wear this on formal occasions also. This one is monk straps. nice strap, but they said dili put kay This is more on a casual attire, uh, not much on formal attire. So, but in the Philippines, we're not very strict on this, no. And this is Oxford's, Oxford's o Brogues, pareho, pareho lang, pero this one is slimmer. No? Yeah. And then, in the 1990s, muon ni siya ang sikat kaayo. Mahal pa dyan. Top sider. Definitely, don't wear this with your barong and suits. Okay? Ang anak lang dyan na siya. Pang pa, chur-chur, kalma days lang ni siya, casual-casual. also... Casual. Oh, bantayan nato bisag black na siya bisag yang finish is shiny dili jud gyapon na siya formal no kahit sweet dili gyapon okay so so much for the shoes ah uh, this should be socks not shoes let's talk about your socks Kamusta, socks nakapangumusta na mo sa inyong media lately oo na check na ba ninyo kung nilusot o, priest na ba kayo siya diha? O, na na nagsak-sak -sack, ron. Kaya anyway, usoman ang foot sack. It does not look different at all with or without sacks, right? But I think this is one thing that we have to look into because it's part of the whole ensemble, no? Okay. So, there are different types of socks na i dress. Mag-ingon ilang, mag-ingon dress. Like, it's a formal sock, and there's casual sock, and there's also the sports socks. Pero in the Philippines, sometimes, Uy, paki, basta sak. Narabi na sa ilalom. But here, who wears white socks? Okay. na dya, jud Uy, giperla jud na siya. Gibabad na siya, ma'am. Ayaw. I-underestimate ang white socks, ma'am. Gihaguan na sa kong misis. But ladies and gentlemen, usually the white socks are for sports. So, for formal attire, let's uh, a, a, bit abo avoid, no? Why? Dili na siya yung, nga. Uy, kay ka ma'am, di na makita, uy. Makita, paglingkod ninyo. O niya, pag hinambid. Di ba? Makita na siya. What you want is, you want to look fluid. No? Nga even kung makita siya like 8 centimeters when we sit, wala'y distraction ba? Mura good yun na siya. And then, another is, Uh, when wearing dress or casual pants, the color of your should be Socks should be dictated by the color of your pants. Mo din yung say sayop nato, to. Ginamatch na to ang atong socks with the color of your shoes. So kung brown shoes ka, naga brown socks ka, naga black pants. Dili di ay. Kung say color sa pants, mo daw color sa imong socks. So kahit maghinambid ka, ga, okay gapon. No? Rag, continuous na gihapon na siya. Ang ana siya, ha? And then, um, yeah, we want a fluid appearance. And then, do you want, na yung usahay ron, sometimes playful, uh, pastors ka nang, bisag, rag cute kay siya tanawon, ay mo gamit og Spongebob. na ajud na siya ro, na uso na siya, no? Oo, mga Pokemon-Pokemon nga design. Ayaw dyan, Pug ngayon kau galikon bisa kay na siya sa ngalan sa akong pagkaministro. Ay, adili lang sa tana. Okay? So, when wearing jeans daw, go for dark-colored um, socks. Okay? Another is, Ma'am, ano magsturya pa man anak Magsturya ta. Bisag dili na mo na siya makita. Kami gasturya po, mi anang mga babayi. Nga, among sulting, nga karon nga na, nami anak, di nami kapalit, ani. Ginatahi-tahi na lang joke. <laughs> All right. Okay, ang, a, ang, ang punto lang jud anino kanam kanang mag-avoid jud ta makita ninyo bitaw nga mo retire na kay naamang guday. kuan research nga on on the average ang mga lalaki daw they hold on to their their undies for 8 years bago pulihan. Okay ra kay kami ten man. <laughs> bitaw. So, ang sulted is, we have to kanang change. Nga no po, di ko na makita. Good. Pero sa high bitaw, di takabantay. Pag mo anak mo benta, sa'yo makita, biya. Oh, makita po na siya niya. Para po na reward na to sa to itong kaugalingon. O nga. Okay siya, no? And then, 12 hours, na yun ang gitagal, ani, ha? May gani kayo din sila mabuto after 12 hours. Pag 12 hours, ilis juda, Kita Kito tanan. Oh, di na na side A, side B. Kay, Diyan ko kay live ta. Alright. So, maning atong kuan. And another thing, nauso po ni. Mo, nang kanang usay mga brief dagko. Kay matingala kang paha pagka dagko. Nga, dagko kay Jackie. Mga social ka, no, mga social kay sketchers. Uh, Oo. Oh. Kini, nauso man ko Nga, hinampok siguro nga mas mahal ang brief kaysa pants. So, ginapakita, right? Oo. Oh, prang ang sulti di The better your underwear looks on you, the greater the chance someone will want to take them off. So, pugni. Ano, di jud ta magpakita anang mga kuandera kay ang timtasyon, ang ayawa nag tanaw pagkagwapo sa. Okay. Di na kay daghan mas mag magkasala. All right. O next na pod, belt. Ay, pakialam sa belt. Wala, kay part man siya. So, na mga belt nga formal, belt nga casual. Nagdepende din na sa size. Ang formal size, mas gamay. Kaya nang warara daw sa thumb size, anak daw na. And then glossy, no? shiny. Muna siya ang mga formal. Tapos leather. Ayaw tatungkuan itong kuan, stripe katong, stripes, stripes. Dito ato, no? O, oh, dito ta sa leather, either black or brown, no? Oo. Uh -uh. na tong, tong, ano, ano, ano lang, no? Ayaw, para to siya sa mga bata. Tatay uh, labot ato. So, muna siya. Muna na siya. So, what, uh, ang sabi dito, the belt should be the same color as your shoes. ah Huwag sa babae ba? Kung, ang sa color sa mong shoes, may colors sa bag. Ah, I defied. <laughs> <laughs> pero, muna na siya ang style. Kung sa color sa shoes, may color sa bags. vain ah Pero, mas glapotan ako. Kung sa color sa yung shoes, may color sa inyong belt. Right? And next, um, Leave the bling beads and big fancy buckles to the girls and cowboys. Please, usain wa kita pa Kanang cowboy pa jud fit fit gamay niya. cowboy belt pa jud. Dili jud ta dili, dili na na. It's not for us. And then ensure that your belts are of good leather. Am um, mahal man siya. Pero siguro kining sa 13th month nato makapalit ta kanang belt bitaw nga. Mingon jud nga? uh, tawag ana. Urig bitaw nga. Tag 20,000. Mauna pastor, magsugod na dyan tayo sa CMM. Maghulugan para sa belt. Okay. Daghan man na siya Then, never punch your own holes. Kini ako agui, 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 luag mani, na, ot, ot. Saan man nga, close, di namang taga, libre na ta ng punching dito, di ba, sa malls. Pero, saan man, aw, screwdriver bi, 'Di ba? Usay kay kuan ba jud ka nang uh, kutsilyo. Makita ba jud pod, no? Labi na ka ng, mo kini ma uh, kuan man luag so imong gi punch karon kay nitambok man ka. So atlas ka. Makita na tong buslot, di mayo. Ma and then when buying a belt measure your waist. Measure nato and then go for one size higher. Mo na yeah. And then, don't make the mistake of not wearing a belt, gentlemen. Because you are not fully dressed without a belt. Belt yun ta. Mag-belt yun ta. Di. And then, ties. Adi ah, na ko, mag-de mo unta Di man ko anak. So, di na lang ta. Kamu na bahala. But kining kuan, how do you pair your tie? Complain ba? Plain lang ba? uki okay po na siya. Yeah. You can work with the colors basta kada bitong in combination, guapo ang contrast, no? So, just like here, you can use if you have a light blue, light blue nga long sleeves, pwede po na siya dark blue nga tie. Pwede ganon. And then another is if you want to be noticed daw in a meeting, nabasa ko na rin, you have, don't be afraid to wear a crimson tie. If you want to have an impact during your presentation, okay ra ng red tie. Okay daw ng red tie. I recall, when I was in college, during a chapel period, na ay more on personality development, ang sabi ng babae is, example, kay ikaw lang ang babae sa crowd. You're the only woman, uh, ah, not, not, in the crowd, in the committee. And you want to be heard. You should wear red. Tatakyo na sa kuha. Nga nga jud dyan, no? Ano ng mga lalaki? Baka. Attracted sa red. <laughs> no, but, sabi, you will have to wear red daw to be recognized or else daw, di daw tama recognize. And now, with this, even for men, so it goes, no, that people are attracted to red. Kasi don't be scared out to wear red necktie if you if you want to have an edge in your presentation and all of that. And can you wear a uh, polo nga stripe o nga stripe po imong necktie? The answer is yes. For as long as ang stripe dili pareho kadako. And then a portion o sa ka color sa necktie naapod sa color sa imong shirt. mag na siya. It also goes with checkered. Checkered, checkered, yes. Basta di po sila pariho kadagko. There's, the, there's that contrast, no? And another is this. Please do not wear. Ah, uh, please, please ka nang ma-excite tao sa hay no nga. Natin si Mickey Mouse. Mga cool. Cool, pastor. No, no, no. Dili lang sa ta anak na. And lalo na daw, if you are attending a funeral, and a wedding Th these are just two sacred ceremonies please do not wear those another is how long should your tie nay uban diri rataman diba uban po pagkataas it should ang tip sa inyong necktie should hit the buckle of your the middle buckle the middle of your buckle kanang sa inyong belt sa gitna dira lang okay And then, sunglasses. Woo! I recall. Sa una, ma-excite ka gamay, magka You get to wear sunglasses in class. di ba? Feeling guwapa ka, gorgeous. Naka-sunglasses. Nga naman. Piskat. Pero guwapa ka. ba? There's always something with the sunglasses that make you look a little elevated. But how do we wear? What do we wear? Kina tong nawong lahi-lahi na siya po o shape. So, bawat shape sa nawong, na po'y bagay nga sunglasses. ingon nga ray bagay sa tanan out. Na po'y lahi style ang ray Okay, so round. When you're round, ang ato daw sunglasses, mas bagay ka na medyo rectangular. Ano dyan daw yun na, no? May contrast. Okay, when you're also rectangular, you use round ana siya. If you're oblong, then medyo ka ng lingin-lingin. So, tanawa lang na. Asa mo nag-fit, then add niya, add mo sa mall, itry ninyo kung mag-fit. Another is this. If you want to take off your sunglasses, fine. Right? But we bring your case with you. Pero oh no, magdala-dala kag case, kabulki ba, di ba? So normally what do you do? Okay. Cool Di ba anak, wala siya? Di ba ganon? Never do this. This is something that we should never do. Ladies also, don't put... Tanggal Either here, put it in a case, that's number one. Don't have the case, put it here. Gentlemen, you put it here in your pocket. How? Pwede man pa ganon but you run the risk of gas-gas. So, sabe preferably, pabaliktad. Alright? Wow. Do you wear shades at night time? <laughs> Bothered ko, Ana. Labi ka na ba tawagin yung atong, atong eyeglasses? O siya tawag, Ana? Transition? Muka lit o ngit-ngit. naaka sa seremonya. Pero, unless you are Uh tawag ani nila men in black don't wear shades at night please and then cool pink yellow no no not for pastors unless if you're going to a costume party no and then yeah mo ni akong giingon kanina but this one he runs the risk of having it scratch another na etiquette actually that we have to know say Guapo kay ka. You're wearing shades. Wow! And then you meet Pastor Lagunday on the road. So you say, Pastor! Pastor, ano, ano? Pastor naka-shades ka. What do you do? You just say, Pastor! No. Etiquette is, it's a trust issue. Take it off. Then you shake the hands of Pastor Lagunday. Um, yeah. So that's the etiquette. And we're nearing. You have 10 minutes. Let's talk about grooming. Ma'am, grooming, sumo. Ay, oo. Kasi nga, bata pata. Early in the morning in class, put your hands on the table. Ba-bang! I-check na ng ang atong mga nails, di ba? Nila binagpagkahapon kay mam Mamunal si Ma'am Jam. O. Oh. Bantayan mana? na. Anya. Huy. Kailangan kayo na-nurse gikan sa mission karon. Ay, kit-kit. Di ba? Do, did you do that? Of course. Oh, na nalami ng pathfindering pagkahapon. Ah, oh, yay, kit, kit. But, what, these are just kind of reminder. Okay? Okay. Number one reminder is, become a regular at your barber. Mas may nang natay suki nga barber kay kabalo jud sa sa atong kwan. Ah, kabalo na mo, anak. Know which hair products work for you. ah uh, another in this one, nalang yung kuy kuan. Usahay ka ng, it's okay to wear hair products, pero mas okay siguro dili kayo too oily ang look, no? Nila binag, you put a lot of oil here, tapos imong nawong na oily po siya apil. So be careful with that, no? Another is, na yung nga, isug yung bukagbaho. baho. So please do not allow your pomade nga ma, ma overtake jud ng inyong personality. So careful. Another is wear deodorant. Um na bay di ga wear. When I say deodorant, dili na siya ngon nga kanang mga brands. Kung papa sa una kay kuan, kalaman si ginanusnos taga buntag. Ang proud kay na siya Kaya pagka simhuti anak. Ay, rin. Ay, okay. tanan man yun daw, sa hereditary na ay, na na, no? Na uban nga stronger. Dawato na na to. Um, one time, I was teaching a class ng three hours. There was this young lady. She was innocent looking. She looks, but and you unfortunately, the smell was so strong. Isog you guys siya. And, Filipina manggod, the expectation ba? So, wala kayo yung niya. And this, This, are, this is a college class and yeah college class isug juga ang smell so you wonder whether naligo nay uban sig ligo nay uban nga nationality three times adi galigo but they smell nganuman. wala po na sila gabutang deodorant nana second is naligo pero ang sanina gibalik-balik that's another thing Sa'yo mga, kita na dyan ni mong puti nga naglinya, nagmapana. na. So, mon ey bantayan nato. So, as much as possible, wear deodorant. Another is clip your nails. Uh, Nay uban ka pataas jug nails no because they have their purpose. I think it's used as a tool or what. But uh, I think guapo manguna mula mano tag mayor nga okay atong nails you know. Another is trim your nose and ear. Nay may mga nga medyo aggressive ang growth sa lang nose, sa nose hairs. Moga ba? uh, itrim na nato napi uban diri na uban talagsaon naman mampod pero na uban nga medyo gagawas jud ang hair diri uh, ladies kita na lang jud Yung sa dili na nila makita no ano. and then another is find your signature scent i'm not saying you go you go buy perfume uh, in my case i always look around i mean na mo agi humot nga tao, lalo na itong di pa kuminyo, muli nga ko. Kaya, I am very kind sensitive. I like when it smells so good, but I am also sensitive when it does not smell good. So kini si Pastor Pido nakalingi jud ko humot jud ni siya tong bataon pa siya. Maka-afford pa man siyang mahal nga perfume sa una. Uh, Karon mulingi jud ta. Oo, mala siya. Pero uh, it doesn't matter if you, you, just maintain that kanang amoy bagong ligo, ba? Basta don't maintain a signature nga everybody knows Mo moojunay ang smell um the, here is a problem we'll talk lang tagamay no am usahay magdali-dali bitaw ta sa morning kay nay nay absunya devotional and others come to the come to that event Na siguro wala pa kaligo, wala pa jud na plantsa um you know sometimes you converse with a church member Okay, one time I was conversing with a pastor and napaka-importante ang topic but that, that, was early, it was morning so I understand wala pa bitaw naka naka-groom. But then ang smell, ang smell ba was just too strong for me. Labi na ka nang, you're out of bed. And then, nidiretso lang bitaw ka. So be careful because, you know, it's not just, ah, pa, para mahumot, no. Because the smell would be a barrier to a good conversation. So, be careful, no, gentlemen. And ladies, also. Another is always shave after shower. If you're shaving, yes. And then, like in Australia, 27% of people have bad breath. 19% are male. Um, I'm not sure if that's the case here. So whether you're female or male, bantayan po nato ni siya. Labi nag-sunrise worship tayo or kanang sayo bitaw ng harana. Always remember, no nga, kanang dugay ta nag-sturya during bed, na adyo na growth of bacteria sa itong mouth. So I think the first thing we have to do is really brush our teeth. Kasi once again, we are in the business of talking. So, mo investment jud nato ni atong baba and ang output aning sa atong baba so it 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 really pays nga mag mouthwash kung kailangan or gargle ana so these are very basic um, gentlemen and ladies but you wonder why we should be looking at this you know Ellen G White has this to say our first duty toward God and our fellow being is what? That of self development. There are a lot of areas when you talk of personality development, nga dapat i develop or enhance. This is just one part, actually. But even in how we present ourselves to the public, that is what we call self development if we work. It out and every faculty with which the Creator has endowed us should be cultivated to the highest degree of perfection that we may be able to do the greatest amount of good of which we are capable of. So, ladies and gentlemen, these are just basic uh, styling and grooming tips uh, for our gentlemen. Probably we'll have another time for ladies. Uh, a question on uh, yeah, lang but I hope I did not say anything offending huh? uh, off offensive. Uh, this is just for the growth of the church and the love for the sisters and brothers so this afternoon i 'll be talking about table manners, so it 's good that it 's in the afternoon after lunch, so you eat freely during lunch, then we talk about it. After lunch, so ganon lang yon. Very strategic si Pastor Kabil because he wants us to just enjoy our lunch this time. So thank you very much. That's it for this morning. Okay, ladies and gentlemen. Now uh, limang bagsak kay dokpido Pido. One, two, three, four, five. Thank you very much, Dokpido We'll be hearing here at 1:15. 1:15. Atum program. Okay, and then uh, hopefully, uh, maka-open siya og uh, questions and answers sa ato ang uh, inyasapon kayo. Wala naman siya sa 4.15, nga ato ang um, 4.45 and 5.50, mao niya atong slated for PE, pero hindi natin i-PE, open forum. At the same time, doon na tayo importante kayong meeting workers, nga gikinahanglan ni kang sir Siloy ni siya, nga issue. And then, uh, registration na? Okay, sa registration na ito, uh, naghatag sa ako o uh, update ang ato ang registrar. Gamay ra kayo mga ang nagparegister. Uh, naglibog ko kay ang atong aktual, ubay-ubay, pero ang nagrehistro, 20 kapin. And then, uh, ang aktual, sobrang mantag 20 tingali. Mga maguni ang mong basihan o sa MVC. So, katong uh, dili magparehistro ka ron, di mo na mo maihap sa atong kaon dito o sa MVC. Remember, ang uh, amo lang ihatag dito, katong nag-register diri karon. So please ogwa mo na kaagi sa ato ang uh, uh, secretary, palihog og lista dito sa registrar para nga maapil mo sa ato ang uh, sana reservation sa ato ang cafeteria ma sa Mountain View College. Now, let's uh, let's follow sa program nato hang atong time please be responsible dagko na ta, mga igsuon we are already ethical karon no kay naka seminar naman ta gamay so kabolo natang dili natatawagon sa oras nga tawgon uh, oras diri pagsugod mo anhin at diri then uh, as much as possible makompress nato ni para daghan kay tag issues mangod nga atong erase sa atong mga resource speakers o gusto nato nga mga tambagan tang tanan ini kay ubay-ubay nga ato antabang sadi pa nato ni isrado pastor Uwayan, please na microphone dito pastor Pakai on Pahibalo lang ni sa dunatay adab ng ang father na matay sa funeral assistant. So, kini ang ako gihang nyo ng katong wala sa pirol kaya naamay atong ipang pirma diri. Uh, pwede kas lang inyong ihatag, no? Mula ni pahibalo sa ato akaron. Uh, kaya kani ang mga naas pirol, i-charge sa mani sa ila. Daga't sila. So, Pastor, diha, sa mo ihatag lang ang katong mutunol o gas. O, pwede po. Okay, so, katong wala sa payroll nga mutunol o gas para na sa amahan ni Brother uh, Adriel, pwede diri lang kang Pastor Uwayan sa na mo record niya na. Manindog ta makaigsunan, mag-ampo ta. Let us pray. Father in heaven, we would like to thank you, Lord, for the success of our morning sessions. Bless those words The lectures, the knowledge that you have imparted to us through our le different lecturers, may it be, the Lord, that it will continue to guide us and will help us to grow in our knowledge, especially in our dealings with our fellow men. Thank you, Lord, for blessing also the food that we will be partaking this noon. Thank you for giving us good health. In Jesus' name we pray. Amen.